everything i am every

I will all oh to you everything I have oh Lord all that I possess my body So I want to decrease that you make increase once again I want to decrease that you may Amen. Remember, make sure so nga mauna ang uh, Hallelujah, mauna ang uh, greatest desire ni John. Amen. John, who was the spirit of Elijah. Amen. Tungkol kay si Juan Bautismo o Bautista, mao so Megson ang nagdala sa espiritu ni Elias sa ikatulong ng pag-abot. Mao kana iyang ipamulong Megson so that I must decrease so that he will increase, no? Hallelujah. Ingon ni Megson nga na kinahanglan muus us-usya aron mabayaw ang Dios. Amen. Praise God. The same manifestation sa forthcoming of Elijah into the form of Malachi 4. Amen. Sa diha nga nawala na Megson ang atong propeta. Amen. Hallelujah. Amen. Ang iyang gi-introduce Megson mauna ang nabayaw nga mauna si Kristo Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ug mauman gihapon Megson. Hallelujah. The same profession Megson nga atong mabaya, madawat karon Megson nga dili na ang atong kinabuhi ang mabayaw. Dili na ang atong kaugalingon ang maila. Hallelujah. Dili na nga tong, uh, ang atong, ang uh, atong personal na kinabuhi ang maila. Kung dili ang kinabuhi na ni Kristo may mabayaw, tungod, we must be decreased so that He will increase. Amen. As sa ng propeta sa Diyos, going up is going down. Hallelujah. Praise God. Amen. Salamat sa Ginoo, bisan pa ni ining uh, matahong magkabuntagon. Salamat sa iyahang pagkamaayos tong kinabuhi. Ani ana sab kita maigson sa paghisgot sa iyang matahom nga pulong. Hallelujah. Amen. This is just a continuation maigson no katong nga nato tung nilabay nga nga Domingo naghisgot ta maigson og uh, the last uh, dili maigson the three feasts no Sa pito ka mga pista nga gisgutan sa Dios adunay tulong nga uh, iyang kanunay maigson nga kinanglan hinumduman nato Praise the Lord. Amen. Ingon siya, diligod migson kinilam kang makalimtan ang gitawag nga pista sa Paspasko, Pasko. Amen. Pasko nga maogayod nga di na to kalimtan nga maogayod si Kristo mo ay nagpalansang sa cross Calvary. Nga mao ang tinuod nga naghatag kanato ka paseluan sa sala. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Og ang Pasko sa og ang gitawag migson nga peace of the Pentecost. Amen nga human nga gihatag niya iyang kinabuhi, iyang lawas Praise the Lord. Gikuha sa Dios Megson pinagis ang kamatayon. Gikuha sa Dios ang iyang lawas sa panang espiritu iyang gibubuo ngadto sa iglesia. Amen. O ingon ang propeta sa Ginoo. Amen. Gikan sa kamatayon ni Ginoong Kristo hangtod sa Corinth adlaw. Amen. Praise God. Amen. Milakaw siya Megson ug katong mga nangamatay uban sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo Megson nga mga daang balaan, mga daang tis, mga balaan sa daang testamento. Pagumat sa Korinta kaadlaw, mikayab kini uban kaniya. Gikan sa pagkayab Megson ka Adlaw, tama gikan sa kamatayon hantod sa yang nabanhaw pagkabanhaw niya Megson ang ang ka Adlaw, pagabot sa korinta ka Adlaw, nabanhaw o gikayab sa Megson padulong sa langit gikan sa pagkayab niya Megson haleluya gikan sa langit nagsaad siya nga ako mubalik. Amen. O gipadala ko ang espiritu ngadto kaninyo. Gikan sa pagkaya, bigo na propeta sa Ginoo, ginoong ng kasulatan, napulo ka adlaw. That's why 40 plus 10 is 50. That's why it is the day of Pentecost, 50 means outpouring of the Holy Ghost. Amen. Ang 50 is 7 sabat na because 7 Amen, haleluya, pitong sabado, pitong kaadlaw times 7 that is 49. Yun sa pag-abot sa 50 si, si kaadlaw, yun sa kinalanglan adunay uh, Pentecost meaning that is the outpouring of the Holy Ghost. Ngadiin igabubo sa Dios ang iyang Espiritu Santo o gikan sa day of Pentecost, another, yung napunta siya, another seventh Sabbath. Amen? Yung sa, another seventh Sabbath times seven, because every year, kay ang Pasko, ang pista sa, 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 sa kitawag Megson, sa Israel, gikan Megson, sa, ikasinkwinta, Pentecost, another, we have napunta siya, seventh year, every seventh year, seventh Sabbath. Yung seventh year, times seven, again, another forty 49, years na ang iskutan diri, 40 days o 49 days. Pito ka Domingo, lunes, santo, sabado, adlaw. Times pito ka mga sabado, 50 ka adlaw, pito ka sabado, ang ika-50, outpouring of the Holy Ghost. Karoon, hindi ko na po adlaw ang iskutan, day of the Pentecost, hindi ka sa kabanahon ni Ginoon sa Kristo. Hindi ko na po sa Megson, again, there is a seventh Um, gitawag mixon na na po uh, pito ka bulan sa pito ka tuig adunay pito ka Uh, sa isa ka, sa tuig aduna uh, isa ka sabat insa mudaga na pod o pito ka mga sabat mo agi na mixon mo gawa sa pud another 49 years o ingon mo ra that seventh sabat or the weeks is tied to the seven church ages mo na sa to panahon karon another 49 years na natakaron sa katapusan nga sabat because na natakaron sa kapito nga kapanahonan That's why may ang jubilee year na sa itong panahon karon yeah. ang harvest sa itong panahon karoon, yeah. og ang Feast of the Tabernacle na sa itong panahon karoon. Yeah. Hallelujah. Praise God. That's why atong giskutan karon may ikso, naluya, giskutan nato ang Passover, ang Feast of the Pentecost, og ang itawag may ikso ng Tabernacle. Karoon Karon may ikso, kineng upat, Hallelujah. Just brief background. Ang upat, kineng upat ka mga pista sa Israel, buhato nila sa unang bulan sa tuig, tama? under Nisan or Abib April sa itong panahon. Nakuha na to Megson. April 14, 15, and 16, that is the Passover, the Unleavened Bread, and the First Fruit. Pagabot sa Pentecost, that is 50 days, gikan sa 1, 2, 3, 4. gikan sa pagkabanhaw niya, 40 days, na rapture, Megson, sila uban si Kristo. pag Pagabot sila pulo, kaadlaw, nagbubo ang Diyos sa Santo, sa upper room. That was 50 days. Gikan sa pagkabanhaw. O gikan sa Banhaw so, There are four feasts na gisgutan para sa Israel, that is, Passover, Unleavened Bread, First Fruit, and Pentecost. Pero, ang katapusang tulo kapista kay pitungan ang upat sa unang bulan, o ang tulo sa ikapitong bulan. So, ko kay Kalainan, no? Kaya ang unang tupat kapista, sa unang bulan, mahitabo. O ang tulo nga pista, Dili may tabo sa bulan, ikatulong bulan, ikaupat nga bulan, ikanum nga bulan. Ano na ikahilom sulod ini? Kaya ang tulong kapista, mahitabo sa ikapito nga bulan. Hallelujah. Praise, Hallelujah, praise the Lord. So nakuha niyo Megson ang unang pista, Passover, Unleavened Bread. Pentecost, ah, the first fruit of the Pentecost, na migson Megson in the time of Jesus Christ, hangtod sa day of Pentecost. Pero Megson, ang katapusan nga pista, mahitabo sa katapusan nga Sabat, which is ilalom sa itong panahon karon. That's why ang Feast of the Trumpet, ang Atonement o ang Tabernacle, mahitabo sa atong panahon. Because the last three Sabbath, mahitabo, uh, the last three Feast, mahitabo sa ikapito na bulan, which is type sa Lucia na mao ang ikapito Sabbath para sa itong panahon karon. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. I hope may ito Praise God. Let us read the Bible. Hallelujah. Amen. Deuteronomy chapter 20, uh, 30, 31. Deuteronomy chapter 31, verse 12. Ito masahon, may gison. Then we're going to pray. O si Moises nagsugo kanila nga nagingon sa tapos sa matagpito ka tuig. Sa panahon tinudlo sa tuig sa pagpasaylo. Day of release sa pista sa tabernakulo. So niya ninyo kay ang day of release o ang pista sa tabernakulo, usa lamang siya. In the time of the feast of the tabernacle, maupon ang time of release. Remember nga, ang day of release is jubilee year. Ang jubilee year o ang tabernacle, feast of the tabernacle, maura ang pagsaulog. And we know Megson, but ninyo Megson, kay ang Jubilee year, sa tuwa, ah, ang day of release sa to Megson, ang final day of release, all the shadows in the Bible, day of release, pasailoon sila katong mga kasala Megson, pasailoon katong mga ulipon nga nabilanggo, sulod sa 50, tayo eh, tingog na sa trompeta, pagawson sila. Tama, diba? Diba, in the day of Jubilee, Maduog na gano'n nila nga muti yung nagana yung trompeta, meaning, bisan tanan nga na ulipon sila, in the bandage sila, ang tanan nga na prinda nila nga mabutang iuli na kanila. All those things are just a shadow because there is a final jubilee na maomegson nga diin kitang tanan tanggalon Dios, og kwawon sa dosen panahona Oh dal-on kita ngadto sa si millennium uban na mayson ng atong bag-o lawas for the feast of the tabernacle Nag-ohanya mayson hallelujah praise God hallelujah This is just an intro So you know, Samson and Moses commanded them saying at the end of the 7 years in solemnity of the year of the year of release in the feast of the tabernacle, when all Israel is come to appear before the Lord thy God in the place which shall choose. Sa panahon sa tabernacle, panahon niya sa panahon sa day of release, amen, ang Diyos muabot o magpakit. Wala laing panahon na ang Diyos may abot magpakita. It was in the day of release. And this is the jubilee year. Then this is the last Sabbath na itong iskutan karoon. This is the Laodicean church age. That's why Adonai 7 seal in Revelation na maabot siya sa itong panahon ka yes. That's why dili sulagmang ang tulog kapista, dili mahitabo sa uban ng mga katuigan sa atong panahon. Tanaw ay Mixon, gikonek correct Mixon sa Bible na ang Peace of Tabernacle o ang Day of Release sa verse 12, nag-isgut Megson ah, oh, tanaw sa verse 12, ay uh, sa verse 11, sorry. In verse 11, When all Israel is come to appear before the Lord. kini panahuna mo siya o kita mu arun makikita siya kana to kita makikita kan That is the coming of the Lord. Hallelujah, praise the Lord. <mulik> Thy God in the place which he shall choose. walailah indapit dapit nga ang Dios makikita na to. Kabalutan na magsoon. Walay lain dapit nga ang Dios makikita na to. Dili ang dapit nagi provide sa relihiyon. Dili ang profit ang dapat kagiprovide provide sa organisasyon. Dili ang, dili ang, ang dapat may kasong provide sa inyong pastor. Walay ang dapat ang Diyos magkikita sa katawan sa provided place of worship. Diha may kasong nga to kang ginoong Jesus Kristo. Oh, amen. Praise God. Hallelujah. Yun sa Son, Thy God in the place which He shall choose, thou shall read, thou shall read this law before all Israel in their hearing. Amen. amen. Kung basahon niyo, magson niya aming panahon, na Amen? Praise the Lord. Kay mahitabo megson ang Feast of Tabernacle, ang day of release megson, hallelujah, praise God, hallelujah, in the time of the evening, in the Old Testament megson, adunay saserdote, ang high priest megson, yan ang panahon sa nang mabot ay kung ang Sabbath in the day of release, in the day of Pentecost, adunay libro nga kinangalan kwaon, og libro nga abrihan, aron basahon sa mga katawhan, Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kaya ang piece of Pentecost, Megson, busa mo Megson, mula, mula kao na po sila sa laing dapit. And remember, Megson, hallelujah, sa panahon ni Moses, they are on a journey. na Megson, maglakaw sila, Tentang ilang da Kaya the moment nga maabanti ang pillar of fire, maabanti po ng Israel. Amen. Meaning, Megson, hallelujah, dili pwede nga maabanti ang Megson, hallelujah, ang Israel, praise the Lord, hallelujah, nga walay dala. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nga wala'y saad. That's why adunay libro may nga iatubang ang labaw nga saserdote. Aron basahon sa katibukan nga Israel. And remember, may gsoon sa panahon karon. there is a mighty angel came down with an open book in his hand. In this day of release, in the feast of the tabernacle, may abot siya kaya naman. Dalo na tayo sa dapit ngayang giandam ka na Hallelujah, praise the Lord. O sa pag-abri sa kasulatan ng kansang mga ngalan na isulat ng daan sa libro sa kordino sa kinabuhi. Walay lain Megson, ng mga tao na makikita ang Diyos, kansang mga ngalan. Ito. Right. Can you see, Megson, the types and shadows in the Old Testament is being reenacted today, not in a shadow, but in reality na karon. Dili na landong reality na karoon. Right. That's why Megson, hallelujah, let's continue reading the Bible. Thou shalt read this law before all Israel in their hearing. Verse 12: Gather the people and together men and women, thy children and thy stranger that is with the gates. Thy gates. Tanawa? they hondi mixon sa Feast of Tabernacle, the day of release, nga na ang mga katauhan sa Because Feast of Tabernacle is the Feast of the ingathering. gathering sila sa mga gates. Uy, mga propeta sa Diyos, nagkalalain nga gates, symbolizing, nagkalalain na egson ng mga denomination. Okay. Mga lalain ng mga pultahan. Kaya dahil sa Diyos, ay itunlo ng pultahan. Diri sa pultahan, may egson na binuhat sa tao, kundi dahil sa pultahan, nag-iandam di sa Diyos. Okay. Sa dapit, nag-itunlo sa Diyos, nga diin siya, magkikita sa mga katawan. Yeah. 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 Oh, hallelujah, amen. Nakita na inyo, We are not reading a type, we are reading a reality. Yeah. Hallelujah, Amen and within the gates, and they may be, and they may hear, and that they may learn. Sa tupa, naibasahon, naisulti ka nila, nga nung makadungog man sila. O pinagi silang madungog, aduna sila'y mahibaluan. They will learn. And fear the Lord. Kauban silang pagkahibalo, maabot ang kahadlok na sa Dios, Because the, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mabot na gani ang tinuod niya kaalam sa Dios diya sa tao. Ang kahadlok sa tao magsunod diha sa pulong sa Dios. That is the statement of Solomon. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang tinuod niya na kaalam sa Dios na ay sa Dios. Oh, hallelujah. And the fear of the Lord your God and observe to do all the words of this law. Ang Dios magapanalangin sa mga pulo, mag-aampo ta na mga Dios. Tagiyas sana mga pang Lord. Hallelujah. Lord in this great day of revival, O oh God. Hallelujah nga imong gitogot ginong Dios ang mga pisikal nga Israel sa miabot ang arka sa tukon silang panahon ano na panaghugyaw ginong Dios diya sila mga kasing-kasing tud kay lang na ila ginong Dios nga presensya sa arka ginong Dios mao ang imong presensya mao ginong Dios haleluya sa diyang nadayag sa mong panahon karon nga ang presensya sa mong pulong nasa taliwala sa mong katawhan ano na revival ginong Dios sa mga kasing-kasing tud na nasayd kami nga ang presensya sa mong pulong mao ang presensya nimo ginong Dios sa taliwala sa imong mga katawhan haleluya Lord, hallelujah, nining talitapos ka kapanahon, nining panahon, anigin ng Diyos, hallelujah, nining panahon, ni kapitong ang kapanahonan, sa katapusan ni mong itudlo kapanahon, gani tanang butang, iyong ipadayagin ng Diyos sa mga katawahan, sa so, wala pa matukod ang fundamentos kalibutan. Lord, hallelujah, itugot ginong Dios nga ang kaalam o kahibalo, magadagayday ginong Diyos sa matagsatag sa kamakasing-kasing o hallelujah, sa mga unahuna, sa mga kakatawahan, hallelujah, ganiin mo kanya sa kabutang ginong Dios na magtulig kanila, na magakinabuhi, sa lagi, o yun, o simo, gayon, imong mga itong hallelujah. Nining kabo kami nagaampo ito nga susama kami sa mga taong naglakaw susama padulong sa Imaos. Nga dinhi nakaoban nila ang Dios sa ilang paglakaw. O hallelujah, nagainit naga nagadali abang ilang kasing. Ang pilagis ang pagpasundayag sa imong mga pulong diha sa ilang mga pan. Lord, nining kagabion, hallelujah, nining panahon sa kagabion, hallelujah. Nila ab mak. Tungod kay nining iyon igaw, hallelujah. Tay mong sa unod pailo sa imong kaugalingon pinagi sa pag-abri sa kasulatan sa imong panahon dalaygon yeah. ka solay katapusan haleluya among itugyan da kanimo ginong Dios ang tanan mga salamat ning kabuntagon manulti ka mamuhat ka salip di kami ginong Dios sa imong hamili nga mga dugo ay itugot ginong Dios nga ang tao may mapasundayag o mapakita kun dili ikaw ginong Dios ang mapasundayag karon og ikaw makita sa tagsa ginong Dios ka mga igdulungog og mga mata sa pagsabot ning kabuntagon Lord, have done your way, Father. Hallelujah. We submit unto you. Let the Holy Spirit eminence o oh God, hallelujah, gikan sa pagsugod, ug hangtod sa pagtapos ginong Diyos niini, nga ikaw magadumala ginong Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan, ang mga kanimo ang Kristo Jesus, ka among Diyos, huwag maluluwas. Amen. Praise God. Makalingkod na. Amen. Kumusta mong tanan? Hallelujah. Again, I would like to invite your attention, my son, sa pag uh, basa sa Biblia, my In Deuteronomy chapter 31, ang atong subject day karon, my son, katong ni Agi, the three feasts na itong isgutan, my no? nga na importante man tanang mga pista, pero itong isgutan, my son, katong Feast of the Passover, hallelujah, gikan sa 1, 2, 3, 4, Feast of the Pentecost, praise the Lord, kaya actually, my son, kung mag-isgutan, Feast of the Passover, apil na diha megson ang kamatayon ang paglubong ug ang pagkabanhaw ni Ginoo sa Kristo. Because Passover and leaven bread and the first fruit is the death, burial and the resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Panahon sa resurrection 40 days mikayab siya uban megson ang mga sleeping saints of the Old Testament. Hallelujah sila Abraham, sila Jacob megson, sila Sarah. Hallelujah nabanhaw sila megson tama? Uban sila sa pagkayab sa Dios. Then sa ang Dios megson Mula ka ako mahatod dito. Hallelujah. Amen. Ihatag na ako, Mubalik ako. Amen. Praise the Lord. Amen. O giyang ihatag may gusto ng Espiritu Santo. Kaya bito was 40 days. And then, he 10 days. It was the day of the outpouring of the Holy Ghost in Acts 2.38. Acts 2.38 is the, the outpouring of the Holy Ghost dito sa upper room. Katunay nakita kita ang Megson na muragdila sa mga kalayong na nagpatong sa ulo sa mga 120 ka mga apostles ug mga tinunan an mag-exulto sa It was the 50 days, dili 50 year, 50 days, Pentecost. outpouring, He was the wave ship, siya ang pinakauna nga nga resulta na binhi nga gitanom unya mag-exulto na banhaw. That's why siya mag-exulto, ang atong gitawag mag-exulto, siya gitawag ng wave ship. Siya ang pinakauna nga gipakita sa katawan nga ang tanan nga mutuog mosalig kaniya, masusama kaniya. Nga ang tanan nga mutuog mosalig kaniya, dili na malaklad kun dili magkadunay kinabuhi nga walay katapusan susama niya. Ang mutuog mosalig kaniya, dili mamatay kun dili magkadunay lawas susama niya. Adunay kinabuhi nga walay katapusan susama niya. Na maghari uban kaniya because ang tanan saad silyo kaniya. That's why ang tanang sample gipakita niya. He was the wave ship, tama? And then Megson ang tanan giwali na. Pag human sa pagabanha o Megson, it was the time nga ang kaluwasan. Hallelujah, wala na so Megson ingon ng Dios. Ininyo ang Amen. Nagsugod so na siya og commission. Unsay commission sa Dios? Ingon sa iwali ninyo ang maayong balita. Sulod, Amen. Hallelujah. Gikan salim, sa Jerusalem ngadto sa Judea. gikan sa sa Samaria, o gikan sa Samaria, hangtod sa Pagkatunyan sa Kalibutan. Hallelujah, praise the Lord. He's talking about ministry from Jerusalem, which is Israel. Amen. And from Jerusalem to Judea, Judea to Samaritan, meaning from Samaritan, mga Samaritan hon, like o pagabot sa Samaritan, Samaria, hangtod sa Ketumian niya kalibutan, nag-iskot sa Gentile dispensation. Amen. Gigamit na Megson si Pedro, si Santiago, o si Pedro, pa Pablo. Amen. Dumuloong mo nang mingon Megson, ako si Santiago, ang apostolis sa Dios para sa mga dumuloong, meaning sa mga Samaritanhon. Ingon mo si Pedro, ako si Pedro, apostolis ng ginunso Kristo, alang sa mga Hudiyo. Ingon po si Pablo, ako si Pablo, apostolis ng ginunso Kristo, sulugoon sa Dios, minsahiro para sa mga Hintil. So nakita niyo Megson, puro sila mga apostolis ng su Kristo. Puro na ay mga trabaho, na ay mga mga tahas. But they can recognize kung asa sila dapit nga tahas Megson sa kamplano plano ug sa Dios. Walay competition nga naman, nakabalo sila kung asa sila gibutan sa Dios. And I believe, hallelujah, in this kind of ministry, sabut ni mo kung asa kagibutan sa Dios, there will be no competition among the people. There will be no jealousy. Yes. Malipay ka, Menson. Nga naman, nakita ni mo, nag-absensus siya, tungod kayo, nakita ni mo nga diya sa tawaga sa Diyos. Yes. Yes, Lord. Because, Menson, kamalutan ang Diyos, hallelujah, wala hi kompetensya nga diya, nada ka niya. He is not the author of confusion. Hallelujah, praise God, amen. Muna karon rin, Menson, ngayon siya, we are the continuation of the book of Acts. The bride is the continuation of the book of Acts. Pasabot Megson, nagapamuhat sa sa kanang laing nga pamamuhat. Pamuhat Megson, pero haleluya. Amen. Nakita nato nga ang matag-usa adunay tahas. Even sa church Megson dili ta tanan ta. Dili tanan pwede mawali, wali. Dili tanan Megson mo sa mga tulungon. Pero ang tanan alas kabuhatan aron maligon ang kinatibuk ang lawas sa Dios. Dili tanan makalakaw, dili tanan makabisita. Pero kitang tanan Megson naginampuay nga ang tanan magamit Megson sumala sa plano kuno sa Dios. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Sa dihang ang Israel, gibutan sa Dios Megson sa Utah, sa Kanaan. Hallelujah. Ang dusi ka mga tribo, adunayin magkanalain-lain ng mga specialty o mga mga gasa. Amen. Si Sumulon Megson, maayos sa Megson, ibutan nga to sa daplin sa dalan, ah, sa daplin sa dagat, kay maayos sila mubuhat Megson sa mga baruto. Si God, hallelujah, amen. Si Dan Megson, Hallelujah, praise the Lord. Ang yung special team, so, ibutang lang nga naman, ano na sila home, ano na sila yung special team na makabasa sila sa panahon o sa times and season. Amen. Sila God makes on, maayaw mo tanong o mga mais na apoy mga tribo na maayaw mo padako o mga baka. Na apoy tribo na mga mandirigma na apoy tribo so, nga ala gayud sa pagdumala sa tibuok katawhan sa Israel. Yes. Na apoy tribo nga dili pwede nga antran tribo nga mahimong maghalat sa sunod sa tabernakulo. Kaya paghalad sa sunod sa tabernakulo gihatag para kang kita. Yes. Tribo ni Levi. Yes. Amen. Amen. Yes. Meaning ang matag tribo pero ang matagas sa tribo gigamit aron di man pwede mag so, nga may lang sila mo tanom niya, walay magputikta nila. Mona nang naisundalo sa bahay nila. Amen. Amen. Di man pidi magson nga puro lang gamay mo tugtog pero wa kay kaonon. Meaning ang 12 gifts, ang 12 magson ka mga hiyas sa nagkalain nga tribo gigamit na aron malig-on ang kinatibuk-an nga tribo sa Israel. Amen. Hallelujah. Amen. Mao na magson di adunay pag-recognize sa nagkalain nila nga mga gasa. Praise the Lord. Hallelujah. Og mao nang nahitabo Megson in the time of the continuation of the book of Acts. Amen. Muna, na Megson kung ilaw na mga gasa Megson nga musita man sa tuwa, mo bisita dagko ilang gasa, kaya nila may adto Megson mo adto mga nang kaya nila Megson mo host og tag nilibo ka mga katauhan because patas silang gasa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. We have great to meaning kamalutan mo appreciate Megson sa nagkalain nga mga hiyas. Labi na Megson sa tagsa nato ka mga kaigsuonan. Hallelujah. Because God, we're going to bless them in a very special way. Ano man na-request nila, nga bisag, simple lamang ka na, pero ugasa nga iya sa Diyos. Dili, parehan ang mag Megson, nga mangilong ugasa. You cannot live. Dili naman pwede, Megson, nga magpuyo ka, nga magkinabuhi ka nga, impersonate ni mga tao. Kinanglan, imanit, kung unsa ang gusto sa Diyos, diya ka Amen. Hallelujah. Praise God. Now, ato na, Megson. In this very day, Megson, in the uh, stung panahon karoon, Megson, hallelujah, praise God. Ako lang gusto ibalik ninyo, that we have also Moses panahon. Nagmando. Sa katalitapos ng kapanahonan. Because, ikaw ng Brother the seven Sabbath is being tied to the seven church ages. So, ang pito ka mga Sabbath, Korintay, because 7 times 7 is 49. Ang ang piece of the Pentecost Mason na experience sa Day of Pentecost is 50 days. Ang piece of the Pentecost na atong may experience karon is 70 uh, 50 years. Nakita ninyo, 50 days outpouring of the Holy Ghost. Pero dito sa tanang panahon karon Mason, another 50 years, dili na 50 days, meaning again another Sabbath pero the day of the Sabbath makes on, it is sa katapusan nga pito, dito na sa loogon ang pito ka mga pista. Kaya upat ka pista, Passover, and Leaven, First Fruit, Pentecost, dito makes on, nahulog sa unang adlaw. Ang ikatulong pista nga nabilin sa loogon sa ikapito nga bulan. Ikapito nga Sabbath, katapusan nga nga tigpapahulay. Now, hallelujah, ngayon sa dire. ninyo, Ingon sa seven years, seven years in the solemnity of the years of the release in the feast of the tabernacle, when all Israel is come to appear before the Lord thy God in the in the place which He shall choose. So na ay pagpakita nato sa Dios ug ang Dios magpakita ka nato. Thou shall read this law before all Israel in their hearing. Kinsa na gitudlos ni ini Megson nga mensahe kanila? Si Moses. Kinsa ka na gitudlos kanato Megson nga aduna tay buluhaton? sa katapos nga kapanahonan nga diin ang Dios kita magpakita nga sa Dios ug ang Dios magpakita kanato sa dapit nga iyang gibutang na ay puy sa atong panahon na nagtudlo sa tuan ni. Amen praise God hallelujah amen Wala lain may so nga nagtinterpret kanato may so kung ang seven feast in the Old Testament Kay nganu man na interpret ilaning ning na gihimo nila ning sa loogon mag so sa Israel pero atong gibalikan to nilabay nga Domingo that they bypass the reality. ni Kaya nagpabilin sila sa tradisyon, pero wala sa kabalo nga, ang tradisyon niya lang gihimo, become a reality na. Dili na prophecy, fulfillment na. But still, prophecy pagyapon para sa ilaha. Nakawin niyo, Megson, na yung mga tao magtanaw sa Biblia nga wala pa matuman. Na po yung mga tao, Megson, na nagtanaw sa Biblia, wala na sila nagtanaw, Megson, nga matuman. Naghulat nga matuman, kaya naman, nakita na nila ang katumanan na ni Nakita ninyo? Na ay nagpaabot pa nga matuman kini, pero na na yung mga tao nga, nakita na ang katuman na yeah. Sa mga maigson sa denomination, they are, not, they are not going to touch the book of Revelation because para nila, dili na matuman para nila. Wa po sila kabalong maigson, kung asa ang katumanan niya na, because they are not part of it. So maghulat pa sila panahon nga matuman ka na, Amen. That's why makes on, pareha sa panahon ni Ginoon Kristo, bisan pa gani mga disipulo na iyon nga di ba Ginoo na ingon man ang kasulatan nga sa dili pa ikaw maabot magpakita o si Elias ingon ang Ginoo kanila si Elias dugay ra nagpakita Walang mo nakakita kaniya ha si Elias mao ka to si Juan Bautista di pel to si and realize. that's why daghan mga tao nga gusto makailak Kristo pero tungod kay wala nila dawata si Elias nga mo magpilay ila ni Kristo pakya sila sa pag ni Kristo. Because it was John the Baptist who introduced Christ. Amen. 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 It was Elijah the prophet who introduced Christ. That's why ang tanan niya dinimudawat sa propeta sa Diyos, di li makailag ang Kristo sa itong panahon. Because history will be repeating itself. That's why we ng propeta sa Diyos, hangtod karon nagtanaw sila, nagtamog sila, nagbasa sila sa maura ng kasulatan, apang pakyas sila sa pag-ila sa Diyos sa itong panahon na. Ngayon yun sa naisayawali, nag-ila sila, nagtuo sila, nagsimba pa sila sa Diyos, apa nagsimba na din sa sayawa. Wa sila kabalunga, ang Diyos sa kalibutan na, mauna ang yawa. Nga kining kalibutan na, is Satan's Eden. All those things, that this world is falling apart, that there is already a flashing of the red light. Yes. Ngang ang warning na na, nga taliabot ng Diyos, pero ang uban, dili nila makita kini. Why? Walay nagpailaila kung sa unsang pamagi maabot si Ginoon sa Kristo. Isa nagwala sa of the red light. The world is falling apart. Satan's Eden. The unrecognized God. The blessing of the red light. The mighty God unveiled before us. Kititanan mga wali, ni ever Why? Because He is introducing Christ. But people, mga theologians, seminarian, fail to see and understand. Pagdas kabalo ba kini niya? Kining ilis ng panahon, pagwali niya ni mga waliha, dili angyan yan This is just an ordinary sermon, but he is introducing Christ to the people. Kisa mo niyong mighty God unveil before us? It's Christ. There is a man that can turn on the light. Who is that? Christ again. It is the rising of the sun. s It was Christ again. Christ is the mystery of God revealed. Si Kristo gihapuna. The moment that they're going to reject the message of the prophet, they are rejecting Christ because it was the prophet who will introduce Christ. Nagawa niyo, Megson? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. The same sa itong panahon karon. Nga nag-sulti ka na ito, nga doon ay pito kakapanahonan. Seven church ages, never been preached. So ano, wala naging wali, Megson, sa nasa outside message. Salam mo to, Megson, nga doon ay pito kakapanahonan. Amen. But it was the prophet Megson nga nasulti ka na ito nga, ang unang mensahiro, si Pablo, si Columba, si Martin, sa, wala man ang masulat ang ilang mga pangalan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Tingong isulat ang mga ngalan. Karoon, Dagan Martin, Dagan William, Dagan Elijah, Dagan William, Marion Barnum. Nga naman, sundugo nila kinasulat ang pangalan. Amen. We cannot see the name, but we can see the anointing of God. Amen. Wala si Brother Nam Megson sa Biblia, tama? Pero Megson, by the preaching of the word, makita na ito nga siya ang malakay for sa Revelation 10:7. Luke 17.30 Nagtudlo ta ng Megson sa tao may tungkol sa propesya ng mabot. Nakuha niyo Megson? Hallelujah. Praise God. Amen. Hinga na ginagawa ng tao karoon. They can see Megson the scripture but they don't know kung asa ang na-fulfill kung asa ang padulong pa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kung na-adunay wala yung prophet modern events are made clear by vindicated ang moderno na mapangita na nahanang katinawan tungod sa mga pamatud-an ng mga propesya. Amen. Mga na nakita na ito, maglihok na ang rasya. Amen. Nag-claiming works na sila, kuhaon na nila maigso, ang itawag nga Ukraine. Ang China karon maigso ng balita, kuhaon na nila ang Taiwan. Ang India o ang Pakistan maigso na sila'y samok-samok kay because of the boundary, because of mga claiming. Amen. Hallelujah. Ang inahan, nga bigaon maigso, Iyan ang gina-invite, ang gusto mga anak na usap ng mga bigaon na mag-usa lamang sila because they are inheritance. Yeah. This is the time of the inheritance, tama? Yeah. Hallelujah, praise the Lord. Unsan na lang ka ang Diyos, may Right now, He's claiming all the names that was written in the book. Karon po ng Diyos, may claim sa tanan niyang iya. Hey, yeah. church. Amen. Nakawalan niyo, may son. Unsan na kalibutan? Everybody is claiming their inheritance. Taiwan, China. Gani ang Scarborough, part pa daw na sa China. They're going to claim because Scarborough do, yun sila. Part of the nine dust line nga gisgutan. Part daw Megson, sa kitawag Megson nga sa uh, South China Sea. Ang Taiwan, igo daw Japan. Some part Megson, ang kalaban Japan Megson, Napoy, Bikil, Megson, ang Vietnam, within China. Vietnam, between Indonesia. Because, hallelujah, na mga parts sa Indonesia nga gina-claim Megson because China right now as a superpower is claiming all their inheritance. Pag yung natang inheritance mix balik sila sa karaan. Balik sila sa daan. kay ang daan, may gsoon, kinahanglan, mabalik na nila because right now in this end time, all is claiming their inheritance. Amen. Ang Diyos po may the time of Israel, Diyos ang ni sa Biblia nga mubalik gid sila sa daang yutang saad nga sa Dios dili sila palanginan hantud nga dili sila mubalik na sa son, kung asa ang naghan mga Israel dito pud ang daghang gubot kay ano man ang purpose sa Dios mubalik na sila sa saad ni yuta amen praise god mao magyapon sa panahon karon we are looking for the last predestinated sin. nga naman kay kuno pud sa Dios kung mahingpit na gani ang dinaganon sa mga hintil ang makita na katapusan pinili yun sa ang rapture may tabo na amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Meaning, right now, ang tanan ang tibok na suran, bisan pa ang reliyon, bisan pa ang politika. Amen. Right now is a pleasing. Iyahay nagpahimutang. Ang western country, ginanglan mapahimutang na sila. Ang communist, ginanglan mausa po sila. Nakuha niyo, Megson? Because right now, Megson, this is the time we are right now at the feast of the tabernacle. The feast of the ingathering. Yeah. Nagtapok na. That's why ano na well, prophet? Nag-unionizing na ang tanan. Nag-union na ang tanan. Ang tanan tigulang na nagkitawag may ikson nga mga senior citizen nga mga mag usa sila. Ang tanan ng mga politiko, adunay pag usa Ang tanan ng mga PWD, adunay grupo? Grupo sa mga nag-drive o motor, grupo, grupo may ikson sa sa mga, hallelujah, praise the Lord. Pati mga bayot na grupo mga LGBT, tama? I am not preaching to you. This is modern event. Di ba tinood? Na nasa rin mga grupo karon, mga businessman, nag-usa. Ang mga bisan pa mga pastor karon sa denomination na po yung mga pag-usa-usa. Amen. Hallelujah. Pero make sure so, sa Dios make sure so, so, naapod sa gathering people. Because, hallelujah, bantayin niyo make sure so, the threefold mystery may gsoon, sa three feasts may gsoon, sa last, sa last, sa last, uh, sa seven na, uh, sa katapusan nga pista, sa ikapito nga adlaw, kapito nga bulan, na adri mahita mo may gsoon, ang type o sub sa threefold mystery sa coming of the Lord. Yes. Unsa sa threefold mystery sa coming of the Lord? Shout, voice, and the trump. What is the shout? sa What is the shout? Shout is to gather the people kining minsahi mo na nagdala ka na ito, magtapok ta niini. What is the voice? The voice is the voice of the resurrection. And what is the last? The last trump. Rapture is the body change. Pag umuman sa body change, we will go to the physical tabernacle, piece of the tabernacle nga diin, mubalhin na ta sa itong bagong nga lawas, gika na ninyo, tanong nga payag, nga madunot, nga to sa lawas, nga dili na madunot. The feast of the tabernacle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. With the quote of the prophet Megson, Hallelujah, praise God, karon. So, to tanawang Megson, yung hindi Megson, seventh year in the seventh month because tuwag ka, ang pista sa tabernakulo, ang pista, Atong subject na the three last feasts. Ang tulo ka mga katapusan ng mga pista. Unsa ang tulo katapusan ng mga pista? Peace of the trumpet, the atonement, and the peace of the tabernacle. Muna yung tulo, nga sa ulugon sa ikapito nga katapusan nga sabat. O sa katapusan nga sabat, mauni ang atong panahon karon. Kining Laodicea nga kapanahonan. Mauni ang katapusan nga sabat. So mauni ang tulo karon ka mga pista in natural type to spiritual sa ulugon ni to karon. Wa na may lain pa nga pa ani. Eh ka ang Feast of the Tabernacle, pasabot ana, tapo ko na sa Dios ang iyang mga katawhan, ka ang Feast of the Tabernacle, ang last piece, ang ikapito nga, para masabot din niyo ha, kaya ang ikapito nga, ay nga, pista, gikan sa una, hangtod sa katapusan nga, nga, nga pista, na itulo nga pista. Gitawag ni Megson, ang piece of, ang piece of the wheat and barley harvest, harvest, Ginagita ko magsuod ka ng trigo. Duha ka kan. Uh, wheat harvest or barley harvest o giningitawag may na olive o grape harvest. Kabaluta olive para sa ah, ang grape para sa wine. Ang barley o ang wheat para sa flour. Nagiskot ka bread because flour is for bread. Oil representing the Holy Spirit and the wine representing The revelation, the stimulation of the, re the revelation. So, dili-dili sulag mga magson nga. Ang iskutan sa pista o iskutan magson, nagiskutan mag sa harvest. Kaya ang harvest sa, sa Israel, wala lang harvest na iskutan sa Israel. Wheat and barley harvest, nagiskutan magson sa flower. nga may para mahimong tinapay. Olive harvest, na buhaton ng lana. Grape harvest, para buhaton ng wine. So, ang harvest may tabo sa kapito ng bulan. That's why may unang propeta sa Diyos, we are at the harvest time. Hey church, ano Harvest time. Pentecost. Na yung Pentecost may gusto nga giharvest na nila ang saad sa Diyos katong gi-outpouring ng Holy Spirit. 50 days, another mag-ihap na po daw o pito ka mga sabat, 7 years, times 7, 49, o pag-abot sa ika-50, ingon siya, mauna na ang day of release o Day of Pitik. Ang itawag Megson nga Day of uh, Tabernacle. So naana ta karon Megson sa katapusan ng ikapito nga bulan. Meaning ang ang harvest sa flower, sa olive oil og sa grapes na astong panahon karon. Nasoy okay. ngon so, Brother Abraham, today is the harvest time. Yeah. Kano sa nabot Megson si Ruth sa Jerusalem nga nakita sila ni Boaz og sa young reaper. Asa sa kitawag Megson head reaper. nagkadumdum sa wali. a woman that found grace in the harvest time Kisa man to si Ruth kinsa si Ruth young man type to the bride kamo lang bulan na to sa naabot megson in the time of the harvest in the last feast amen nganuman nag chase megson og habitation megson si Ruth natong panahon na because peace of the tabernacle is the change of dwelling place gikan sa iyahang pagka mga hagdaw ngadto sa balay sa hari. Amen. In the peace of the tabernacle, from this best house to my father's house. Akan sa mga may tabo. Sa atong panahon, wala na gisa nila Luther, wala na gisa nila Wesley, wala na gisa nila Columba, gisaan na sa ikapito, gagapanahonan. kapanahunan. Yes. That's why ang tulok mga harvest especially the piece of the tabernacle gihas hatag did to make zone. katapusan because the piece of the tabernacle mo ang katapusan sa pito ka mga harbis, sa mga pista before babo tan tabernacle na apa ang trumpet atonement o piece of the tabernacle hallelujah praise the lord amen i hope poka ni megson makuha ko ni megson tabernacle seventh month sa seventh month gina sabuhaton megson tawag na yom kipur Nisan o oh, April, yung, hallelujah, Pigson, ang gitawag may nga, nga month of October na, kung sa tuwa, October, mid-October or October or sep July, August, September, October, na na Pigson. Kay ang Nisan sa, ay alam mo, kalibog, Pigson, may iskot kong mga kalendar because ang nagamit nga kalendar, that is Roman kalendar. Ang, ang Hudiyo o oh, ang Israel, na sila kagulingon like, nga, ang ato ay 29 ner 31 ay 30. Ang ila ha, wala ay 29 way 31 tanan 30. Ang ato first month January ang ilang first month Abib April. Nagkano niyo mix on? Hallelujah, praise the Lord. Mo na mix on ko tanaw na to mix on mix ko to pizza karon dia ay mo tanas tung kalendar because I am not talking to the Roman calendar. I am talking to the Jewish prophetic calendar. Kung tawag nag-yum. Hallelujah, praise the Lord. Mauna siyang bulan sa uh, middle between October and September. Amen, hallelujah, praise the Lord. Ikapito nga bulan. The three feasts in the seventh month. Tulo ka pista sa su pista sulod sa ikapito nga bulan. Unsa kayo nga pista? Trumpet, atonement, tabernacle. Kining tulo, asa may tabo? Sa ikapito nga bulan. Unsa na kayo itong panahon karon? Katapusan ng kapanahonan, Ikapito. Bulan. Bulan. Moon. Church age. Last church age. Amen. Hallelujah. Amen. That's what makes on, sa sa Roman kalin sa sa Jewish calendar. Pag adunay bagong bulan na po sila, gitawag nila nag new moon. Tanaw ang representation sa iglesia Megson pag sulat ni Brother Branham sa church ages. O type niya sa iglesia? Moon. O say, type niya sa church? Bulan. Ganong type man yang bulan, kaya naman, in the absence of the sun, it is the moon who will carry the light of the sun. Yeah. Yeah. Wag kita niya tanong kalibutan, Megson, ang tawag na bulan. The church, because the church, the moon is the type of the sun. Yeah. Yeah. Nakita niyo, Megson, kanang nga, sa, sa mahitabo, Megson, sa kitawag, Megson, nga eclipse. Pag ang adlaw na adiri. Amen. Hallelujah. Ay, ang bulan na din eh. Mumutang kayo sa tunga, may ikso ng kalibutan. Ano sa'y tawag sa bulan? Hala, nag-eclipse ang bulan. Dili makita ang kahayag sa iglesia tungod kay ang kalibutan nagpatunga. Tali sa Dios o sa iglesia ang kalibutan. Muna ang tao, tali sa Dios o kanimo. Kung ang kalibutan na sa tunga ninyo, dili makita ang kahayag sa Dios diyan kaninyo. Kapantay mo, adunay hapmon. Nga naman, Usahay, katunga sa kalibutan, katunga kahayag sa Diyos. Muna, ano na yung Kristuhanon? Half Christian. Half moon. Napayoban mixon nga, napay mabili nga kahayag. Nga, halos na ng tibok, kangit-ngit na. Or nagyayoban mixon nga, wala naging kahayag ang bulan? Mayunang siyensya, eclipse ang kinabuhi. Nga naman, bili mo ang mixon ang kahayag sa adlaw, kaya nakababag mixon ang kalibutan daghan mga kistuhanon nga di madayag ang kahayag sa Dios tungod kay nagpatunga ang kalibutan silang kinabuhi it was not given wala na gibutan sa Dios Megson as for there is a hidden revelation sa tanang creation sa Dios Hallelujah. That's why gitayap niya ang church into a moon. Gitayap niya sa Hero sa bitoon. Wala na, hindi sulagmana. It was written in the Bible because naanay significant example. Hallelujah. Amen. Praise God. Tulog pista. And the feast of the tabernacle was the seventh feast. Ang tabernakulo, na ang katapusan sa pito ka mga pista. Batay ninyo ni. Eh. Kaang year of release, o ang, o ang itawag may na, na, na paghiusa o paglalao, mahimong usa may no? Ang day of release, ang 50th jubilee, o ang tabernakel, mahimong usa sa Logon. Pasabton na mo, unsang day of release? Day of release is the Jubilee year. Di ba naga apta This is the year of Jubilee when the lame shall walk. Di rin ilang pisikal nga bakula makalakaw because this is the time of the restoration. Nga kung di katong di kalakaw, palakot sa Diyos. Nga katong mga mata, nga di makakita, ipakiton sa Diyos. Meaning, this is the time of the outpouring of the, the Spirit of God. Man, the year of Jubilee, outpouring of the Holy Ghost, Pentecost, 50 means Jubilee. Muna yung Jubilee sa panahon karon. Gitawag po niya itong panahon karon og harvest time. Gitawag po niya itong panahon karon nga that piece of the in, the in gathering. Nakuha niya, Megson? Meaning, ang tanan nga ipanghisgutan sa Biblia nahimong usa sa ikapito bulan dili pod sulagma nga niabot na rin ning katapusan nga mga adlaw karon nga gitudlo sa propeta nga natas panahon sa ting ani nga natas panahon sa kagabion nga natas panahon nga diin ibalhin sa Dios gikan ani dapita nga to sa dapit nga giandam sa Dios dako ani ako basabot wala ka na tambahan lang nga giwali sa prophet Nixon nga evening time na ta nga harvest time na ta karon nga mao na ning panahon sa rapture kay rapture wa na ta mo sa panahon ni Luther wala na hitabo migson sa panahon ni Wesley. gibutang kay ang rapture may tabo sa panahon kay ang peace of the tabernacle ang last trump may tabo ang last trump may tabo sa pito ka bulan ang atonement may tabo sa kapito nga bulan pati ang peace of the tabernacle may tabo sa bulan meaning ang kaluwasan sa Israel mo og panahon na. ang pito ka mga trompeta gitingog na ang tulo ka di ba kabantay ta pila na lang sa unong ka mga trompeta pila na lang ang wala mitingog isa na lang kay ang unom hangtod sa unom ah uh, una sugod sa unom ni na Amen unsa gitong una kagubot kagub maguba ang yuta maguba ang tano maguba ang dagat mag bl bl blood moon Amen mga science, mga ilhanan. hangtod nga first world war second world war unsa second world war yang manudan that is the sixth trumpet and we are waiting for the last trumpet unsa ang last trumpet the third world war. Prayon number Between sixth trump and between the seventh trump, there is a gentle dispensation. Musulod sa Dios between Revelation chapter nine and Revelation chapter eleven. Malpulpil sa ang Revelation chapter ten. Nakwala niyo mga son. So ang trumpet, ang atonement, o ang tabernacle ilalum sa tungpanahon karon. kay mapir mo bitan nang gibutan Smith wala man to nang daan na sa old testament nga ang tulong na last sa pista may sa kapito nga bulan that's why kini katapusan nga trompeta kini daya baton meto kini tabernacle mahitabo sini katapusan nga kapanahunan amen greatness of holiness trumpet hallelujah seven seal rapture hallelujah amen isa dr mixon the wheat, the olives were still. Kaniyang panahon naman God, No, Muna nga ang purpose sa Dios. No, ang tanaw ni Mixon. Unsa kita karon Mixon? Ang batay niyo ha kay ang Day of Atonement. Ang piece of the trumpet, unang bulan. You can read this in Leviticus chapter 23 to Leviticus chapter 25. Amen. Mo nang ibibigay hanging usahay sa preaching of the gospel because I want I want you to have nga part may gsoon nga Mabutos yung balay nga namoy balikan Na dili ihong itanan sa inyo ha ba na ay mga butang nga murag kulang sa inyo ha nga kinanglan ninyo pangitaon hallelujah we're going to have a namoy part ba so you must read Leviticus chapter 23 and Leviticus chapter 25 to understand amen kanang gisgutan ako because ang piece of the trumpet himuuna siya in the first day of the last month, seventh month Pasabot, pag abot sa pito nga bulan, ang unang adlaw ana, there will be a consecutive blowing of the trumpet. Piece of the trumpet. Tang, one, two, three, four, five, six. Consistent blowing of the trumpet. Pag abot, may so, hallelujah, on the tenth day, of the seventh month. Oh, hallelujah. Amen. Pag-abot-abot sa ikapito, sa ikapulo ka-adlaw, sa ikapito ka-bulan, Mabot tapos mag-exon ang of the Atonement. Amen. Gikan sa Feast of the Atonement ng 10 day, 11, 4, 14, 11, 12, 13, 14, on the 15th day, they are going to change piece of the Tabernacle. Nga naman, tungod kay pag sa kiputong kabulan, mubalhin na sila back to 8 day, which is eternity. Sa tua. Sila, mubalik na po sila kung unsa ang inang original. change na po sila o oh, dwelling place. Mula kao na po Megson, ang, ang itawag Megson na pillar of fire, manong oh, kusunay, so, naana po'y bagong journey, na po'y laing lugar ngayon ilang pagatuan. Pero sa diha nga, mula kao sila sa laing journey, silang tanan, dili sila mula kao nga walay dala. Nga naman, before sila mula kao sa bagong journey, mo itong panahon sa tinganin, sa to, papuno kayo ang ilang mga sudlanan. Kay with harvest man, barley harvest. Olive harvest, pagyod. grape harvest pa gyud. So pasabot next on that seventh month, puno kay sila. Naa sila sa dakong kadagaya. Di sila pidi mula kaw nga way dala. Dili pidi mula kaw ning iglesia ha? nga way dala. Ngunit natakaroon sa kita, wag nga panahon sa kadagaya, sa panahon. Amen. All things are ready. Come to the feast. Amen. Di sila pidi mag nga mula kao. Nga wala sila idala. Nga naman mo, panahon sa harvest. mo ang panahon may nga diin, makikita ang Diyos kanila, o sila makikatuban sa Diyos, dilipinis sila mga to may sa Diyos, nga wala sila idala, dala, nga naman kay Gani, before sila patubangon sa Diyos, mo panahon sa harvest. Mo na may ang tinuod ng iglesia, dili na mga to sa simbahan may nga wala ipasalamat sa gino. Ang kadaugan nga imong nabatunan, Megson, sa gawas, Megson, niabot kakaroon, ka karoon, Megson, nga nagpagadayon ka kami backslide. Hallelujah, praise the Lord. Nice Naiskutan na mo itong Merkulis na Iksoon. Hallelujah. In the book of Hebrew. In the book of Hebrew chapter 6, Hebrew chapter 2. Amen. Iyon sa wala na'y panahon pa nga muatras pa o musibog pa sila. Kaya kung mugawas, muatras na sila, wala na'y laing halad pa, ikahatag ka nila. Muna, ang Biblia nga, batunin ninyo, gunitin ninyo ang mga butang nga inyong gigunitan, basig mga wala ni kaninyo. Meaning na ipag-amping. Yung naman Bible ma'am sa Revelation chapter 3, it's a hold fast till I come. Gunite, ginang yung gunitan, hangtod nga ako mabot. Hallelujah. Amen. Praise God. Ato nang iskutan, may son. No? In the time of gathering, mulakaw sila nga, puno sila. Amen. Praise God. On the tenth day of the seventh month, we have received our atonement. Kinsa ka na atong atonement? our great passover jesus christ we have received our atonement on the 10th day of the 7th month that's what makes on in revelation chapter 10 verse 7 on the 10th of the 7th sa introduced ang because jesus christ was our great atonement ang atong kaluwasan dili reliyon na mauna yung propeta sir ang atong kaluwasan dili sistema dili dogma ang atong kaluwasan na atang Kristo Jesus our great atonement on the tenth day of the seventh month dili sulag mga kami abot ang propeta Revelation chapter 10 verse 7 Ngumoy nag-introduce ka na kinsa ang tinuod niya kaluwasan, dili-reliyon. sa si Kristo, or post Passover. Actually, the implication implications implication exon, nagibutang may exon. Muna, sa seven, sa katapusan, dili manglakaw ang mga tao nga walay sila. That's why mo katingala may nga ang seven seal, gibuyan may exon sa katapusan ng kapanahonan. Kaya ang seven seal, mao ang katapusan sa tanan. Diha gi pasan no diha n of bias diha diha gi explain ang bias diha gi explain makeson ang flag diha gi explain makeson ang trumpet dagig explain ang coming of the lord ang tanan already explained through the seven seal wala pa nahitabo ang atonement sa israel pero kabaluta kung unsang minsay ang dawato nila kinsa ang dito unsay may tabo nila amen amen tungod kay dili ang Iglesia nga wala kabalo may nga gulay dala nga kaalam kay balo sa pulong sa Gino because this is the last month the last age Hallelujah. The last age, which is the Pentecostal age, because Pentecostal age is the Laodicean church ages. Kapalo ba mo ni ini? Oh, gipalakaw ta sa Dios Megson sa Laodicea ng panahonan, wala na ta rin sa Amen. Nag-change na tayo a dwelling place. Yun siya, you are not right now at the Laodicea. Yun sa, you are right now on the bride age. Amen. Change of dwelling place. Dili Megson nga nanata ka ron. Physically, spiritually, gina nata sa Dios Megson. Ini itu dengan David. Amen. Praise God. Hallelujah. Ingon yang saya ingin No, Dari. Ini yang At the end of the seven years is the solemnity of the year release in the face of tabernacle. When the Israelites come to appear before the Lord thy God in the place which shall I chose. Nagit siya dapat. Unsa man ang dapat ngayong piliyon, Megson? Unsa kayo nga dapat? dapat? um, sa Leviticus, o katong iwasan na ito, sa Exodus chapter uh, 16, ako ang magpili sa dapit ngayon yung pagaduan, o katong nadapita, dito na ako ibutang ang akong ngalan. Sa itong panahon karon ron, Megson, naaway dapit nga gitudlo ang Dios nga din, ibutang niya ang ngalan? Diha, kang Christ Jesus, tama? Amen. It was in the time of Jesus Christ, because dito, Megson, may may ibutang sa Dios Megson, ang ihang dapit, nga sa templo, lan o ginong su Kristo. Apan karon magson, asa naman ang iyang, asa na po ang dapat magson, nga gibutan sa Dios ang iyang ngalan, o sa katimplo ngayon nga din dito siya makikita. Di asa pulong, asa ang pulong karon gibutan. Let's read the Bible. We can read the Bible in Revelation chapter 3 verse 12. Di ba nagkanta tayo? New Jerusalem, the city of God. Kisa ni New Jerusalem. It is the bride today, is the dwelling place of God. It's the tabernacle of God, nga ang iyang ngalan, iyang ibutang diha. Sa matagusakan nato karon. In the time of Jesus Christ, it was in the time, it was in the Jesus It is the word, gibutang ito ng Kristo, o ang Diyos nagpuyo sa kahapmanan diha ang Kristo Isus. Pagabot sa kapanahonan, gikuha na ang lawas karon asan ang lawas sa Diyos? na nasa iglesia. That's why in the book of Revelation chapter 3, verse 13, He overcome it says, Him that overcometh, will I make a pillar of temple of my God? He shall go no more out. I will write upon him the name of my God. Matayin ninyo ganun yung mixo. Okay, the Old Testament, ninyo siya, ako ang mapili lugar. Dili ka mo ang mapili ang lugar. Muna, mixo, ang iglesia karoon, dili yung sa katabir na kulo, mixo din, ibutang sa Diyos, mixo nang yung ngalan ang ngalan sa Dios ibutang niya maigsoon sa iyang itudlo nga dapit. Kung sa iyang itudlo nga dapit, tara. Ibutang na ako. Sige daw, Revelation chapter 3. Uy, hanap lagi. Ah, palong. Siya, siya nga magmadaugon. Mag mag akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. O dili na siya magagulaan ini, o igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios Kaya na si butangan. Amen. Kabaluta, nga kani ato, ang ngalan sa Dios gibutang ni angat to kang Kristo Jesus. Isa, miabot ako dala ang ngalan sa kong amahan. Puno man ang yang ministry Megson, ikuha na ang lawas kani gibutang ang ngalan, pero ang espirito gihatag sa iglesia. A, ang tara na karon asa ibutang sa Dios Megson ang yang ngalan. That's why aduna gipili na pud nga dapat karon ang Dios nga di ang ngalan yang gibutang dili sa relihiyon, dila bisang isa kun dili ngadto sa iglesia that's why kita kag word bride that tabernacle of god ingon apostol pablo wa ka ba masayod ni ikaw ang templo ikaw ang tabernakulo sa dios mo na tabernakulo sa dios dili na ibutang ang ngalan doktrina pamagi dogma sa tao. Right. ang tinuod nga dotrina, og tudlo nga dapat gyud magpakikita ang dios ngadto nga diin iyang ihatag ang ngalan sa dios ang ngalan sa dosing sa ang akong ngalan na sa akong mga pulong. kinsa Kisa nagdala sa pulong, ang iglesia. That's why, that's why yung sa so next nice, one, so tanawan nyo. O dili na siya magagulaan nini, og gigasulat ko niya kaniya ang ngalan sa akong Diyos, o ang ngalan sa sudad sa akong Diyos, ang bagong Jerusalem, New Jerusalem, the city of God, came down from heaven, yun Biblia. Prepared as a bride. You are that city. The city of God. Where the name of God is being placed to that city. Where the city, the Lamb is the light. Hallelujah. O kang ngalan sa sudad sa akong Dios o kang bagong Jerusalem nga nagnaogikan sa langit gikan sa akong Dios o ang akong kagalingon bag-o nga ngalan. Nagiskut may sunog ngalan. Kaya ang Biblia nagsulti nga, I will, I will choose a place kasi niimutang na ako ngalan. Kalo saan na mo? Sa ikapito nga bulan. In the day of release, in the feast of the vernacle, nga magpili ang Diyos ang dapat nga ibutang niya iyang ngalan. See? Dili, sulag ma, may son, nga naanata nagpista, nga, natuman ang trompeta, natuman may son ang natuman may son, nga mubalhinin na iyang dapat. If this earthly house tabernacle be dissolved, there is another one waiting. In my father's house there are many mansions. In a moment, in a twinkling of an eye, we will be gone. All the scriptural foundation makes the pita. Because we are under the feast of the tabernacle. The feast of the tabernacle is the change of the dwelling place. karon potentially wala pa ta magso, na pa ta ning unong lawas pero wala pa serious potentially you are already rapture Insa you are right now sitting in heavenly places in Christ Jesus. Oh hallelujah praise God. Amen. Hallelujah. O banon daw ang year of jubilee o ang year of indwelling place. Kaya naman day of release pasabot Muna ang rapture, Megson, dili na makagunit ang kalibutan na to. And right now, Megson, we have the power, the earth has no dominion over the bride. Ngayon naman, dili na pwede impluensyan sa kalibutan ang bride. Kaya na yung mga katawahan, Karun Megson, na dili na pwede gunitan sa kalibutan. Na yung mga tawagan ni karon Megson, na dili na mga kapla o kamatayon. Kaya yung ng Biblia, hindi pamilok sa mga mata. Kaya ang dili tanan mga matay, apan tanan mga usap. Yes. Kalo sa naman na, ito man, sila panahon ni Pablo? sa panahon may ekso nila nila Columba, nila Luther nila Wesley it is promise sa tong panahon kay ang katapusan lagi na natakaron sa katapusan nga bulan in a moment in a twinkling of an eye sa dili tangtanan mga mata apan kitangtanan mga usab inig sa inyong mga mata si wala na isabi sa asa sa ato ng panahon karon because this is the time of the change of dwelling place Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O na megson po ng day of release, o magpunang magsun Di isa na. Di ba nabasa na ito in the Bible? At sa ha, para hindi mo mawala. At 31, verse 12. Gather the people together. Apil sa paghiusa sa mga tao. Adili. Verse 10. And Moses commanded him, saying, In the end of the every seven years, in the solemnity of the year of release, Kamantay mo, pag day of release sa Old Testament, pag day of release, dili ito, matawag nila nga day of release kung wala'y trompeta nga mo tingog. Amen. Hey church, balikan ta mo. Di ba dili pwede ang matawag nga night day of release unless and until wala sila'y tingog nga, wala'y trompeta nga tingogon, tama? Yeah. Sa itong panahon karoon, dili na literal nga trumpet itong matungog, kaya yung problem. Trumpet is always a message. So para ka na to, karoon magson ka rin, trumpita ka itong nanungog, mauning minsay, na nagpaybalo, nagikuha ka tayo na pita. Yes, yes. Nga inyong sala, gi bayran na. Sure. Biyain na ng tanan, kay ang Diyos nagluwas na kanimo. Yes. It is a grace of God na gihatag. In the Old Testament, this is the same grace of God. In the year of Jubilee, nga wala, nay makababag na naman, na sa Diyos ang tanan. Yes. By the hearing of the trumpet, what is a trumpet? A trumpet is always a message. Haleluya. Ingat, perempuan-perempuan, trumpet is always calls for a war. Gak naman, minsay nga sayangnya itu nadungu garun, adunan na ni gubat nih. But we wrestle not against flesh and blood, but principalities and powers. Hey, church. Haleluya. Praise God. Mister Dixon, Seven years in the solemnity of the year of release in the feast of tabernacle. Release in the of the Tabernacle. Na ipangbuyan sa panahon sa Pisa sa Tabernacle. Sa kaya mo mauna ito nga mabalhin na sila. Oh, hallelujah. Amen. Praise God. I would like to quote to you, the Prophet Megson. 1964. Ayan, ah, 19 ito. Walin niya return and jubilee. There come a year called the Jubilee year. Called the Jubilee year. Paragraph 34. Return and Jubilee ang title. Paragraph 34. Tanahan niya, magsahan Now, if somehow or other, the individual lose their inheritance that was given to them by God, there come a year called the Jubilee year. Kung bisan unsa, basta hudiyo ka, nakikwarta, nabaligyan ni mo yung luti, nabaligyan ni mo yung mong yuta, or ikaw mismo, nagpailalom ka sa pagkaulipon tungod kay, amen? Walang wala, adyog ka, or na, nabaligyan ni mo yung kagulingon tungod kay, walang wala, adyog ka, amen, hallelujah, praise the Lord. Pag maabot na gani ang year of jubilee, mutigong na gani ng trompeta, bisag kinsang nagunit sa ha, automatic na yung gangbuyan niya. Ano man, mauto ang grasa sa Diyos nga gipatingog aron ang tanan ang pagkaulipon ang tanan nimo nga uh, sala Megson bayaran kana sa Dios tungod kay mao nang panahon nga din i-release na ang tanan nga naulipon ug unsa aka ah, nimo kaniadto so sa si ka mga katuigan bisag wa kay bayad nga kwarta kay kana imo hangdaan balay balikan nimo na ang nagpuyo ni ana awa nga naman kay ang tinuod nga tagiya muabot na because it is the time of the jubilee meaning jubilee is the claiming of the inheritance. Di ba claiming back of the inheritance? jubilee. This is the jubilee karon gina-claim tatanan karon sa Dios kita gikan kaniya. wala mo balik kaniya gawas kung nanao gikan kaniya. We return from we will go back to God. Amen. Hallelujah. We came from God, we will go back to God. Di ba mamana, Mike Son? ingon sa Apostol Pablo, wala, biyay na naogi ka dito, gawas kung Ah, uh, wala ba musaka balik dito, gawas kong nanaog, gikan dito. Wala ilain yung mga mabut balik sa una-una sa Dios katong gikan sa una-una sa Dios. Ngano'ng nung man ka, Maikson, ngano'ng gisulat man ka, Mindaan, Maikson, yung pangalan. Because kabalihin ka sa una-una sa Diyos, so wala pa matukod ang fundamentos kalibutan. That's why karoon, is claiming work. At the end of the seventh month, at the end of the seventh month, the Feast of Tabernacle is the day also of release. Nakuha ninyo yung Megzone? Ngunit karoon Megzone, claiming na ang tanan. Japan is claiming their territory. China is claiming their territory. Russia is claiming their territory. Hallelujah, praise the Lord. India is claiming their territory. Amen. Bisa't pagani sa mga karoon Megzone, sa mga kaliwatan. tungod kayo na mga yuta, ang among mga lolo, kay kami man ang mga mga kitawag Megzone, yung mga claimant. Amo, di ba ang balik? balik? Amo, wala. Amo, wala sa una gipang posisyonan og mga dato pero karon tungod kay titulado man pwede na mo makuhag balik naman it is the title will speak for itself it is the document which speak for itself na mo ana because na adiha nakasulat dili among personal nga ngalan kay among ngalan nakasilyo sa apelyido sa among mga lolo nakuha ninyo ang atong ngalan dili atong mga ngalan nakasulat sa biblia ang ngalan ni Ginoo Jesucristo so diin kabahin kita sabi ang nadayag si Kristo, nadayag ko sabi ka, kay ikaw ang tinago ni Kristo. When Christ is being revealed, the bride is revealed. That's why gina-claim ta karun. Nahugawan ka, oh, tama na, nakasala ka ka na ito, wala ko na nauna na naman, kining trompeta, kining minsayin mo na dungog, buo niya magpasaylo sa tanan mong mga sala. I am claiming you now, possess your inheritance. Arise and possess your inheritance. Because this is the day of the atonement at the tenth day of the seventh month. Hey, church. Nagabasa tapin mo yung Revelation 10.7. Revelation 10.7. It is the message of the prophet who will give us atonement on the seventh day of the tenth month. Revelation 10.7 between Revelation chapter 9 and Revelation chapter 11 na ay gentle prophet nga musulod between 6th trump and 7th trump mugawas sa una ang hintil nga propeta aron tanggalan sa rapture kini minsay nga to na dungog iwali nga sa audio praise the lord hallelujah patyon nila Megson ang duha ka mga propeta then they're going to be a rapture Megson then third woe will come behold the third woe cometh Revelation chapter 11 14 pero before mabot ang third woe Nasa sa magmanipes sa Megson ang piece of the Trumpet, Atonement, and the piece of Tabernacle. Dili na sulagma. Karoon na ba nato yung baluan? Gisulat rin daan sa Diyos sa Old Testament. But we have now the perfect interpretation of the Feast. Because yeah. yeah. may katutanan shadow, riyak din na niya ito, karoon. We can now step into the picture. Kamala mo mag-step into the picture? Nang nakita ni mo diha ba? Ano nagpusing ka? Nakita ni ang pusing. Ako may gina nagpusing diha. Ako ha, mana, wala may layan nagpulpil, anak. Ano ha, manak ko nang makabutan ka dito nga. Ako lagi na. nag release kami, mana. Kaya nang isaan niya, mawalhin namin sa lain. Sa, If this earthly house tabernacle be sold, this is another one waiting. Amen. Gipakita lang sa mong propeta, ingon siya, nakita na akong dapit dito. Nga akong nakita nito puro sila mga batanon, wala tigulang dito. There is a representation of kalib ginakabot. kabot sa kanaan may egso oh praise the lord tulo lang may egso na ako nakita may egso na, the scripture may egso na naka-add na to may egso sa six dimension it was paul jesus christ and the prophet si paul yung si paul if there's earthly help but not able to solve there's another one waiting for me jesus christ says in, in my father's house there are many mansions si paul naman sa beyond the curtain of time nakita nako sila dito katong convert nako nga ni ni bisi Nakikita na ako ni Dool ka na ako. Batan, ano na? Mother of Anam, kinsa't Ako itong nabintay ni Ibi, kinakatigulangan nga na-convert. Ha? Nisa, said, Daddy, Daddy, kids sa Ako yung anak na matay bata pa si Charon Rose. Nisa, yes. walay pulong ay mong kung unsa ka hapsay o lunaw ang adapit. It was beyond the curtain of time. It was the place of that, it was that, it was the, the change of the dwelling place. Wala nag-isaad sa ubang panahon. Kaya ang karang apista, ilalong sa ikapito ka, bulan. ngadiin, ilalong ang atong panahon karam. Oh, hallelujah. Return and Jubilee. Let's get down. kita na. Now, somehow other individual lost their inheritance that was given to them. Nawala ang mga inheritance nilang naghihatag na kinila. Nawala. There come a year called the Jubilee year. Mo ni karon mixon dili so lagma day mga gobyerno karon. Ang tanan nga mga yuta, mga tribo nga gipang-ilog sa mga sa mga mangga alamon ni pangilan sila gi pangilistan og mga tinapa ingon ang gobyerno hinanglan karong panahon na ipambalik na nila why applications tong panahon karon it is the time of claiming of inheritance may na lang maigsoon kay bahala iclaim claim nila nang inheritance kalibutan ang atong inheritance maigsoon mga langit noon nga oh hallelujah praise god amen ingon sa There come a year called the jubilee year unsay jubilee Nga, dili tanan Lumailag ang tao. Dili panahon may gson nga, mugabot gud ang panahon nga mugawas gud ang kamatuoran. Hallelujah. Amen. Mabot gud ang panahon nga nay was, Nga magdala o kasulatan o pangalan o abrihan kini. Imantala sa katawahan sa Israel. Dahil sa panahon ko may gson, naog gud ang Diyos. Tama? Dala niya ang open book. O ang open book, ingnanis dyan. Eat the book jan. Hallelujah. Glory, praise Lord. Amen. It was every seven years. That's the, kapito ka tuig, nagitawag na sabat. Every seven years, sabat. The first sabat na igso, luya, praise the Lord, is a peso. Kinsa ang sabat? Kinsa giwali ni Pablo? Si Cristo. Because Christ is the true sabat. Sadya ang tanan niya midawat. Hallelujah. Sa minsay ni Pablo, sila ang nakadawat o tinuod nga sabat. Tungod kaya katong wali ni Pablo, mao to ang tinuod nga sabat, si Cristo katong ang tinuod nga kapaulayan. In the time of the in the time of the dark ages, bisan pagpatyon sila, mga babae tus lukong ng mga tutoy, ibitay sila, balibay ng mga bukog, ipakaon sa bat sa yun makes sure ng ilang mga anak, they can still praise and worship God. Why? Because they received the message of God. It was their Sabbath. Mamatay sila, mukatawa sila makes sure because they already received their Sabbath. Because ang Sabbath sa matag kapanahunan, pila kapanahunan? Pito. Pito, 7, 7 times 7 pila, 49. Pag-abot sa 49, pag-50 jubilee na. Day of release. That's why, in this time, pag-abot sa Laodicean Church Age, Pentecostal Church Age, na kadugog pag-jubilee, wala na ta sa Pentecostal Church Age o Laodicea nga kapanahonan. Yung e mga manam, migawas na kita from Laodicea to Bride Age. Change of dwelling place. Spiritually. Kaya ang physical nato ito, so on change of dwelling place Kato nang alit na salawas sa lawas, nga dili na ba Ang ato, katun, potentially, is spiritual tanan. Rapture, spiritual. Hallelujah. Dwell, change of dwelling place, spiritual from Laodicea to the bright age. Pero maabot din punahon panahon, nga kining natural, spiritual, mahitabo into physical na yun. Physical dwelling place, physical release, good so on Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Rest and Sabbath. Every seven days, had seven Sabbath. Jadi seven days, kanya seven years. Mau kang Jesus Christ, sa day of Pentecost, fifty days, to adlaw lang. ka na sa fifty days, seven sabat, fifty 50 years na 50, uh, fifty 50 jubilee years na na gitawag niya, seven times seven. Hallelujah, praise the Lord. Every seven years they had sabat, and seven sabat was forty years, and fifty years was Jubilee. Jubilee, year of release. Ang Jubilee daw, o ang tabernacle, magdungan, di ba? In the Bible. And in this Jubilee year, every man had lost his inheritance by some means. Mawala, may gusto ng inheritance. If he was pre-born a true-blooded Israelite, true-blooded Israelite siya, yeah? no matter how he held possession, it had to go back to him free. He didn't have to pay a thing. He didn't have to do a thing. But just stop and was doing and go back to this inheritance. Wala sa'y buhaton, wala sa'y paningkamot ng buhat, mahimo niya ni. Eh. Ang tanan, libre nga gihatag sa Dios. Ngunit sa panahon ka wala kayo mabuhat para maluwas ka. Wala kayo mabuhat para madawat di mo mamutang sa Dios. Dawata lang ning klase ng mensahe, hindi eh, kanyang mensahe, wala kayo buhaton ni, dawaton lang ni mo ni. Then the day of release will come to you. Yeah. Mga bitaw na Megson, pero kabalo mo, sa Estrubla di Israel, pag-ingon ninyo ng Biblia, in the, the book of Leviticus chapter 23, to, chapter 25, pag makaduog na sila sa literal nga trompeta, Old Testament, literal nga trompeta, day of release na, pero may ngon ng, ari, lami mula ka, kutinto na midiri, lipay na sa mong amo. O buhaton ibuhaton, kabalo mo? Katong mga two brothers, Israelite, lalaki ka magbababae, panahon na nimo, na pag ka na, pili na ka maulipon, pero gusto gini mo maulipon. O sa sa Bible, bangagan ang mga dunggan sa mga babae. Yeah. Butangan sila ka Arius because ang Arius simbolo na ikaw ulipon hangtod sa hangtod na. That's why we wearing earrings is a symbol of hidden. Rejecting the thing trumpet. trumpet. Walay magpabutang sa Old Testament o arius gawas kong isalikway niya ang grasa sa Dios sa panahon. Amen. Pag ang babae ngayon Israel ang kanyang na aduna na Ar arius, ang tanaw sa mga tao kaniya, she or he is a slave. Ulipon. Muna, pag na mga Arius, ang tawag ana, may ikson, in the scriptural foundation, mga ulipo na. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. That is biblical. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Yes. Muna, karon may ikson, ang mga tao, na dili mo to, o magpapabalipat may ikson, sa pulong sa Dios. Hallelujah, ang yawa may ikson, bangagan ang ilang mga dunggan. O hangtod sa hangtod, di na sila makadungog sa pulong sa gino. Because they are going to reject the very message na mga sila may ikson, higang sa pagkaulipon, ngadto sa pagkaanak sa Dios. Symbolic na may in the Old Testament. Dili na mausap. Nga naman, it is the same God na naghatag niya na. Ngayon sa, himuan ninyo ni hangtod sa katapusan ng henerasyon. See? Unsa ka importante ng anong hangtod sa katapusan ng henerasyon? Pagabuhaton kini. Dili na physical into spiritual na. Hallelujah. God. Ngayon sa may son. He didn't have to pay. Return in jubilee. He didn't have to pay a thing. He didn't have to do a thing. But just stop he had the right to it was god-given right 35 35 there come a year called the jubilee year that was seven years you pre the pre-born of a true blood it is right no matter what he held position go back to him pre- he didn't have to pray a thing. 35. Oh my, he had a right to it. It was God given right because he, by grace, had inherited it. We are saved by grace. Hallelujah. It would have been given to his fathers and handed down after a year. kini mga kabilin niya may ikso, nga naghihatag niya sa ngaman, pa kaniadto nawala kini kaniya, pan maabot na gani, ang pagtingog sa trompeta, ibalik sa Diyos ang tanan nga nawala kaniya. No matter what had taken place, it, if, if he lost it, it must go free, it meant grace is, muna ang tu, tinood nga, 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 gitawag may ikso nga, pasabot sa gitawag na grasya. No matter what had taken place, sa kung sa pang nahitabo, if he lost it, kung nawala kini kaniya, it must go free. 36, And what a picture it gave us tonight of the church in these last days. Tanawa, Megson, gikan sa Old Testament, gita lang ni Barbara sa propeta sa Dios, the picture of the church in the last days. Tanawa? mga, tanaw? Mao kini karon ang hulagway sa iglesia na nimpanahon na. Yan sa, this give us tonight the church of the last day. You see what man can do and then see what God does. Tanawa ninyo, kung ang tao mamuha sa kagulingon, iya lamang dalaw na niyang kagulingon sa pagkaulipon. kag mamuhat ta gani ang Dios walay buhat sa tao dalon sila sa Dios ngadto sa pagkagawas nun Hallelujah. Nasa yung what man does is failing and will fail, has failed and always will fail. Amen. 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 Mungkong sa 7th day, yung siya, wala na yung maghago rin nyo. Wala na yung mamuhat rin nyo, ako na mismo ang mamuhat. Amen. Because this is the day of jubilee. the true Sabbath. Ayun, brother ang Biblia, ay Jesus Christ. Lay upon me those who are heavily laden. Wala mo yung mabuhat, anak, kanin yung ipang sagubang, inyong mga problema, balatian, pagsulay. Kung inyong naon nga namin mabuhat, na, waagin mo yung mabuhat, anak. Kanang tanan, inyong isandig nga to sa Dios. Lay your burden upon me, those who are heavily laden. And I, personal pronoun, I, Jesus Christ himself, will give you rest. I will give you sabat. Because sabat means rest. Mananguban, ah, dito sa badog, di maglihok, hindi mo mga Hala, magkukasam you are, you are, you are remembering times and season. Ang Diyos wala madayag sa adlaw. Ang Diyos nadayag sa pulung Ang Diyos nadayag sa buhat. Ang tinuod kapahulayan kapahulay, dili adlaw. Makapahulay ba na sila maigsoon Kanang sikawa kay buhaton. Makapahulay dekanang kanang wakay buhaton. Kakapoy anang buhaton. Kakapoy anang may buhaton. Nanong mga kakapoy, na nung ibatin mga gagapoy, kaya nakakikipuhat. Bisa nagigdahigda ka, di ba ka magunahunan sa iyong problema? Bisa magigdahigda ka, may ikso, di ba ka magunahunan sa iyong kaanong Wala ay kapahulayan sa unahunan sa tao. Ang kapahulayan, diha lamang kang tinuod, kang ginaw ng Iso Kristo. Muna ingon nga po sa si Pablo. oh ang kamatayon. Ingon po sa si Pablo. Kakita sa tinuod ng kapahulayan mo sa si Kristo. oh kamatayon. Hain na ba ang ikot mo? Yung sa Porto to Bito, live is Christ, and to die is gain. Yes. Tapi sa true Sabbath, tinuod niya nakikita, tinuod niya kapahulayan, Kristus. kang Kristo Jesus. Hallelujah. Mamatay ako, diyan kang Kristo. Mabuhi ako, diyan Kristus. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Yung sa the, picture of the People will fail and failing and has failed and always will fail. Pero karon may sa tanawan ni may sa nang programa sa kalibutan karon. May tungod sa tao, may tungod sa problema, Come on, Lord, make so. what is Laodicea? You know, Lord, Laodicea is all about people's right. Tanawan niyo mga Facebook, ang post ng mga tao, puro ilang naong, ilang paborito, buta butang nila mga, mga caption, mga exodus, na ilang mga naong, ilang ibutang. It is all about them. It's about them. It's about them. Them and them. I, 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 myself and I. People's right. Walay magbuot. Karon katungod sa mga tao, it is Laodicea ng kapanahonan. Kaya ang tao gusto mamuhat sa iyang kagalingon. Pero sa tinood nga magtotoo, wala na sa mabuhat. Kaya nga naman, ni-take over na ang Diyos sa iyang kinabuhi. Wala yung kalainan may soon. People's right versus tinood nga rest. Diyak kang Kristo Isus nga wala mabuhat ang tao. Ang uban, maningkamot sila. Mga kasimbahan, mabuhat sa si Aro Dili, maluoy ang ginoo ka Pila ka simbahan na itong ipatukod. Pila ka mga tao, ihapadihang itong ipangbautismuhan. Pila ka buk yuta Ingon ang Dios, pagabot sa langit may sumingon bang ba Dios, pila ka mo kimong nabotismuhan? Wala lain may sumingon ang propeta sa Dios, wala lain pangutana ang Dios, gituman ba nimo ang pulong si mong adlaw? Did you recognize your day and your message? Kung sa'yo nahuman ni mo ito, wala kina pangutana? Ah. Ang pangutan na si Mugson, gituman ba ni mo, unsa imong gihimo, sa diyang na ni mo, ang pulong sa Diyos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen. That's a picture. It must forever remain. You they fail and always fail. But what God does, it's eternal and must forever remain. Apat kini gibuat sa Dios, eternal o hangtod sa hangtod magapilin. Unsa gihimo sa Dios sa Old Testament? Naghatag siya of day of release. Naghatag sa Pentecost. Hangtod karon may gisod maogyan ang gihimo niya migsod, mao lang gihapon. Walay nabuhat ang tao, ang Dios ta ang namuhat. Hallelujah. Unsa di migsod? Nothing can ever take it away. God give it. It's His free gift. Libre. And by His sovereign foresight, meaning sovereign foresight, nakita na niya ang tanang mga butang Hallelujah. Amen. Foresight, saw so it, nakita niya ni. Let's it, gipahimutan niya ni. And there's nothing can ever move it. Wala na yung makatandog pa ni. It's there eternally. Nana na diha eternally. And just And Jubilee, as I Jubilee on the seventh month. Sabai mga feast of the tabernacle, day of release and the feast of tabernacle. Eternally, Jubilee was God's manner of expressing grace to his people for restoring to brought back the rightful position. That's why ang Diyos sa katapusan niyang panahonan nagpadala o malakyas 4 to restore the hearts of the children back to their father. It is the prophet who will say to the bride, back to the word, back to the scripture because this is the time of jubilee where everything will turn back kung unsa ang gihatag sa Dios. Tapos niyabot, Megson, ang restoration sa itong panahon all the things that the locust, the canker worm, ang tatawo, dengaw, dengaw, mabot ang panahon nga, ibalik sa Diyos, tanang nangawala. Can you remember the preaching? About Joel, about restoration. Unsa gikuha sa dengaw dengaw? Hanta tao diya si mung kinabuhi. Ikuha man niya yung kusog. nawala wala mangga kaniyato. Na mangka sa bisyo kaniyato ang tungod sa una-una o programa sa Diyos. Eternal kasi ang una-una. Mabot yun ang panahon na ka sa trompeta. The trumpet is the message and you're going to change your dwelling place. Gikan sa kalibutan, karon na kasimbahanan. Yeah, Walay sulagma sa una-una sa Diyos. Everything has a purpose. Ilalong may gusun sa programa. Because this is the day of the restoration. Because change of tabernacle and day of release magdunga na sa katapusan ng bulan nga sa Loogon, ang tulo ka mga last nga mga pista sa ikapito nga bulan. Hey church, on the tenth day of the seventh month, we have received our atonement to Him that sits upon the throne and to the Lamb of God we gave Him praise and thanksgiving. Ano man, kabalo ka maigson nga walay nagpasahilo si mong kasapasan. It is only by the grace of God. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Nakuha ni make so mm -hmm. Ang release niya is the restoration. That's why they make sense so panahon. Ang panahon ni Joel, ang yawa nagpadala o glukos, tama? Para make so on, nga, mawala ang mga tao kay kauno niya. Sistema, Revision chapter 9. Pag Revision 10. If the enemy will come like a flood, you remember God will raise up a standard. Gabrihan po yung langit, oy. Gabrihan sa yawa ang hadis. Ako abrihan po na langit. Minaog mismo ang Dios. Dala migson ang kapadayagan mahitungod sa pituko nga hasilyo. Aron adunaay iglesya nga dili makita, makapalgan, nga walay mancha, kay ingon siya, kon mahimo pa, ilang limbungan bisan pa ang mga pinili. Pero ang pinili digit malimbungan. Nga naman, ang Dios gud mismo, sa kapito nga bulan, minaog gud siya ingon siya, "Moatu kamo sa tabir na ko lugang gipili." Ko sa tabo, Sik kapitaw nga bulan. That's why the seven seal dili sa panahon ni Pablo, dili sa panahon ni Luther, dili sa panahon ni Wesley, sa atong panahon na pulpil ang Revelation chapter 10. Kay ngano nitu mixon kaniya, makikita ako kaninyo. Dili na ko makatawhan. Magtapok gikan sa babae, lalaki, mga bata. Moadto kamo sa dapit niya, kung ito itudlo. The place of in gallery. Moadto kamo dito dili mo magdato ito tungod nga mga dala ha. Kay ngano yung ingon sa? Moadto mo sa pag-check sa panahon sa harvest pasabot ang ilang magiukan, ang ilang matapanan. Day of harvest, nga naman. Ang day of harvest is the change of dwelling place. Gapo na. Nga naman. Kung bindi ka, in the day of harvest, sa una, gibutan ka sa yuta. That's why harvest, ka sa pulong sa gino. Tama. Gikan sa pag-harvest ka Hinay-hinay. ibagi harvest ka? Pinasa pulong sa gino. Hinay-hinay. tanggalon ni ang daang kinaya. Ang imong mga lawas Hantun na tapuson ang kinaiya. The old nature because the sack will not inherit with the seed. Walay dalin dalon sa dapa, katulamang tinggas. Pero sa mixon Dalun tanana dalon ta na na. mga kadili, tarang mabago usap kinabuhi, hinay-hinay. Tanggalon ang daon, tanggalon na hantod mixon son, dalon, katulamang tinggas. Change of dwelling place, gikan sa kalibutan, ngadto sa From earth to the garner. Kita sama harvest God, the Lord of Harvest. Siya Lord of Harvest, tama? Siya pun megson ang pangulo sa tanahan ng mga ngani. Napun siya yung mga ngani. Type megson sa mga pastor. Amen. Sa proseso sa pag-harvest megson, kinahalan, tanggalon siya. ibunal-bunal megson, i-tresing floor, di ba? Kamalo mo, di ba? Ang dabo kabrut. Interesting floor, ibunal eh, bunal-bunal na. Nga naman, diya sa pagbunal-bunal, mubulag megson ang lawas kato sa binhi. Higat sa pag-tres lubok ko na po. Tapos sa megson, ng pagpangalagad, anong na yung mga pagsulay? Kaya sa pagsulay, mugawas diya ang tinuod ni mong ha? Pagto! Pagkuban, mugawas ng bugas megson, gilubok, di ba? Kabantay mo, I'm talking to you, the natural harvest. I have to spit harvest. Lubok, lubok paguman, ibutang sa nigo, tama? Humagnigo, taphan. Ano na yung mga hangin sa pagsulay? Ang tinggas, Megson, ipalupad na, mubalik yun na. Ang manglupad, kato lang mga tinggas. Muna, Megson, kung tinood ka nga trigo, kung ano yung hangin, magpabilin ka. Kung tinggas ka lang, mulupad ka yun. Because it is the time of the threshing. Pag mabulag na ganun, Megson, because the shark will not inherit with the seed ibutang na siya may ekson sa, sa sako amen katung mga dapa katung mga uhay tanan dalon migson tapokon sila kay unsa ganay ang biblia sunogon pero ang tinggas dalon dito sa dapa type sa rapture matut chapter 12 13 amen ang parabolo may ekson sa magtatanim nagtanom ang sa tanom og yawa nagharvest sila may gipalahi ang bunglayon. layon gipalahi, gipalahi ang trigo Right now, karamig sunay paglahi. Separating time. Amen. That's why we can sing, separate me, Lord, from this word of sin. Because God is separating. Dili pa sabot, Megson, nga napil ka na sa aning, wala na. Dili, tanan, dalo na. Ipambilin pa na, Megson, ka ng mga kwan. Ka ng kinabuhi, gagian sa imong kinabuhi mo, ipambilin na. That's why you remember, Hallelujah, praise the Lord. I believe that I was not a true son and uh, true, true son of Joseph and ah, uh, son of si pangasin papagani. Yung mama si Ella and Charles Branham. Kaya dito sa tinutang anak ni Ella o Charles Branham because he's talking about his spiritual father nga mao si Ginoong si Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Day of release, ni. God's manner of expressing grace to His people for restoring or to brought back to their rightful position. Amen. Muna yung napropeta sa Ginoo, dili mao sabi mo ngalan hanto di ka mabut kanaan. Dili mo dawat ang ngalan sa Dios hanto di ka mabut kanaan. Sa kanaan dito gilitok na pulong megso ni Joshua. Sun. Dito ni gawa power of the spoken word. Asa gid Megson? Ni elemelek Megson si Sarah. ibalik si Sarah nga to sa iyang bana nga si Abraham. Asa na nabisita ang restoration? Sa kanaan. Karoon may son, kung di ito mabot itong kanaan may son, ang restoration. What is kanaan? Yung manan kanaan is the baptism of the Holy Ghost. Tinaw nga pagsabot sa pulong sa ginoo. Hallelujah. Amen. Yung mga manang wala na takaroon, kay gipagawas naman ta. Wala naman ta karon may zone sa gitawag nga kwan kay change of dwelling place from the sea ingon sa dato ingon sa we're living on up here to be the bright age. Right, no, type down. Living on. Living on up here. Living on up here. Na ayang quote may I would like to quote plus two quotes of the prophet then we're going to stop. Now are you with me? Na mau mo diha? Ingon sa we're not living we're not living in the pentecostal age living in another age because pentecostal age is you talk about makes us a prophet of loud c and age diba luther wesley pentecost pre ingat sa wala na pentecost na natakaron sa word but the word bride age hallelujah we're not living in the pentecostal age we're living in another age see, we're not living in a methodist age. we're living another age. we're living up on here to the bride age. the calling out of the church and getting it together for the rapture. Yes. because the trumpet what is the mystery of the trumpet is to gather the people. hallelujah, praise the lord. amen calling out for the church to getting together to the, for the rapture. That's the age what we're leaving. To my honest opinion, that's exactly the truth. Another quote of the prophet. Invisible Union, 1965. Paragraph Some of you people that believe this. To be the truth, he said, we're entering another age. We're entering in the rapture age. You know the church can't go on its condition, and it can get any better. He is talking about denomination, it must get what's how. Many knows that he said, Hallelujah! Praise the Lord. We're entering in the rapture age, the rapture age. Some of you people that really believe this to be the truth. that we're entering another age, we're entering the rapture age. What is rapture age? The change of dwelling place. The feast of the tabernacle. So, dili na sulagma, may nganatas katapusan nga panahon nga ang pista sa tabernakulo, maupod ang katapusan pista sa tanang pista nga sa Dios. Hallelujah. And you know, the church can't go in its condition. Ang iglesia dili maka-add na nga kahimtang and it can't get any better dili pa ni mutok mixon nga mut mo, mo maayo pa it must get worse ang ayang giskutan may mixon ang denomination ang nadisiya mag worse pa na sila mo na to mixon ang mga pentecostal ang mga apostolic they are one of the kita og mixon nga sila ang pinaka sincere kay mixon pagabot sa holiness grabe ang tudlo nila mixon sa holiness nga pagsayal dili pagputol sa buo, pero karon mixon nakita nimo they are going back Nagkanaman ang worst, Megson, nga naman. Ginatukutan na nila, Megson. Nasaya, Domingo na lang magsayal. Nagpangutol na, Megson. Amen? They are, gibiaan na nila, Megson, ang original Meaning, na teaching. Meaning, nagka-worst na noon, they get compromised. Morang pagkatuman sa espiritu, place ng mga espiritus baki. Nagtanaw ka ni Moron, pero lang mata na sa likod. Hallelujah, praise the Lord. Ang iskutan ng denomination ni, working You know, the church can't go in this condition. Ang iskutan na niya, denomination. Hallelujah. Ang iskutan na niya, ang laudisiyang ng kapanahonan. It can't get any better. It must get worse. How many knows that? Say amen. It's got to get worse and it can't go like this. See? It got to be something. kinalan adunay may tabo. And it's moving right now. Iskutan na niya, may sa yung iglesia nga pinili. Friend, it's the move is on for the bride. Not to the Pentecostal age. That's the truth. That say the Lord. Now, balik na mixon last quote of the prophet. Dirita mixon sa Lucia na iyang iwalin. 1965, God's power to transform. Itay pragod ang Laodicea Pentecostal Church. You know, when we are going to read the Bible and the quote of the prophet, ang prophet nagdiscuss nato, o kasaysayan o katumanan sa Biblia. Hallelujah, praise the Lord. Laodicea. Laodicea Pentecostal. Itype lang na. Laodicea Pentecostal. God's power to transform. God's power to transform. Paragap 134. Now if you'll turn, if you wish to go right down to Revelation 3rd chapter, the Holy Spirit's predicting this last age to the Laresia Pentecostal church age in the last days. He said, Thou art naked and blind and know it it not. Try to do good service without this will. What's how close it gets to that razor edge now between right and wrong and remember, it fall one and on the other side it come down sometime like the race or between the difference and right and wrong. So, ipakita ni Mabarnam karoon nga, na ano yung mga tao karoon maigsoon nga dili na nila mahibaluan kung asa ang tama o kung saan mali. They cannot, dili na nila mabarugan maigsoon kung asa ang tama o kung saan mali. It is the church that are in the denomination. O so, saan magiging tama o saan mali? Because na gi magiging tama ang mga interpretation. mag ang panahon karoon. Amaw na ang uso karoon. Amen? I Nakuhan niyo maigsoon? Amen. In the Bible, in the la, uh, hallelujah, praise the Lord. If you turn to visit to the right down to the Revelation third chapter, the Holy Spirit predicting the last age, to the Lodicea, Pentecostal church age. In the last days, he said, Thou art naked, blind, and know it not. There is God's seed under innocence, not knowing at all, they were naked under the veil of the Holy Spirit, veiling them from sin. And now in the last church age, we find here that they are naked again and don't know it. Giskutan niya ang denomination. Unsa gani ang pagkahubo? Ang pagkahubo resulta sa pagpakasala. Tama? Nakedness. Ang pagkabuta resulta sa dili nila pagkakita sa tinuod nga pulong sa Dios. Ang pinakalisod pag make son, kay buta na sila, hubo pa sila, makaluluoy pa sila, pero yung ang Biblia, wala pag sila masayod nga ing anak dahil ang ilang kahintang. Sina ko ni Megson? Na yung mga tao nga mayun sila. O oh, pala makulang ka na mo. Nakita mi oi. Na namin, namin, mi, nami, nami Pero kung ang Dios sa patanaon, kaluoy wa gid sa kabalo nga unsay ang kahimtang. Because mao na ang pagtan-aw sa Dios ug lahi ang pagtan-aw sa tao. Hallelujah. Hallelujah. That is Revelation chapter 3 verse 20. But it's not the Holy Spirit veil. It's the veil that Satan slip over i e, back there. Para nila Megson, dili to Megson ang Dios ang nagtabo ni kundi ang yawa ang nagtabo ni kanila ron dili kini makita. Hallelujah. Veil of lust, the veil. They are so filthy till they don't know that they are naked. Ang grabe nilang kahugaw, hanlos nga, dili na nila makita nga dahil sila, mga hubo na. Our woman on the street with shorts and sexy dress and some scent, the piece of the paper, amen, gisgutan na niya may ang flashing of the red light. Amen, unsan ang kahimtang because bantayan ninyo may kung unsang kahimtang sa mga kababainahan karon sa tibok kalibutan kung unsa na ka-unveiling karon ang mga babae halos ipakita na nila ang tanan nilang dughan. Amen. Hallelujah. Halos ipakita na nila ang mga lawas A symbol of nakedness. Meaning kung unsa nang kahimtang sa babae karon, mao na pud na ang kahimtang sa iglesia karon. That's why makes sense kung imong makita ang babae sa minsahi, they are kung mahimo tabon ang ilang kaugalingon. Gikan silang mga sanina, hangtod sa dugat. Hangtod silang mga tiil, Megson. Why? Because, hallelujah, amen ang Dios kanunay naghatag og cover. Inga na nakahubo karon ang iglesia. Pero nagtuo ta magsoon nga aduna iglesia karon nga dili hubo sa pananaw sa Dios. Dili kabo sa tubangan sa Dios. Dili mga buta sa tubangan sa Dios. Amen. Nga naman kay ang Dios naghatag kanila isa. Ingon na Dios kanila. The marriage of the lamb has come. And her wife had made herself ready. And they was arrayed. They were um, gitugutan na they are going to be arrayed with the fine linen for the fine linen is the righteousness of the saints. Tanawa, ano na'y gibisti ang Diyos na puti nga lino, kaya katong puti nga lino mo to ang pagkamatarong sa mga balaan. Pero pag sa isa kahimtang sa iglesia, yun sa sila hubo. Pasabot, walay tabon ng ilang mga kinabuhi. And right now, Megson, walay laing tabon ng gisgutan ng propeta sa Diyos. Ang tabon mo ang balaang Espiritu Santo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise God. So dili Praise God because we are right now on the last age, on the last day. We have already changed dwelling place from Laodicea to bright age. Hallelujah. Amen. We have already received our atonement on the 10th day of the 7th month. Hallelujah. Praise God. Let's sing the song. It's the Lord. Dili mo nang dili sulagma nga hisgutan na sa Dios magsun ang pisa sa tabernakulo. Maupot ng panahon sa ikapito ka bulan nga ang Dios makikita sa iyang katawahan. Sa tapukan ninyo mga katawahan at tumo sa mga tabernakulo kayo makikita ako kaninyo kamo magikita ka na ako. sa dili sulagma nining katapusan nga panahon minahog ang Dios. Dala niya magsun siya ang taas sa sardote nga nagdala o ka apri ka libro ano pa kita Mixon ang programa sa Diyos diyan mo? Kay Karun Mixon, the very purpose of the message is how to approach God in His hour. The right worship, Mixon. It's time to worship the Lord. It's time to worship the Lord. His tabernacle is what I am. Ang tabernacle sa Diyos, ikaw na! There is an altar in my heart Where the Holy Spirit is dwelling Where the chakayna globe is dwelling It's time to worship the Lord It's time to worship the Lord And sing with understanding saints It's the vernacular is what I am there is, in, uh, there is an altar in my heart That's a kind of glory the holy of the holies where the holy spirit is dwelling once again it's time to worship the lord it's time to worship the lord hallelujah it's time when i far Alleluia. There is an altar in my heart. There is an altar in my heart. Hallelujah. When the Holy Spirit is dwelling, to him that sits upon the throne, to him that sits upon the throne, and to the Lamb of God we give our praise. And Red. Amen, amen. amen. Alleluia. Morning mixo sa kapitong ng kapanahunan. Ngadhin kita mo atuk sa Dios. Direb kita mo ato mixon nganu na tay makulang kanato? na to. naman, gitagana niya mixon ang trigo istong panahon. Gitagana niya mixon ang olibo istong panahon. Tipo mixon sa 15% gitagana niya mixon ang ang binus istong panahon nga mama magstimulate sa kapadayagan nga gihata istong panahon karon mixon. Hallelujah, praise the yeah. Lord. Mo na mixon niya iyang pagsimba dapat mixon na. Mo na padayagan ka sa pulong sa Dios ulay ugad ya kanimo. utom diya kanimo. Wala na'y labad ya kanimo nganuman. Tu mixon ang tanan gitagana sa Dios ning tama pagsimba istong panahon karon. In the time of the harvest The day of the Pentecost. The day of atonement. And the day of release. Thus say the Lord. Amen. Hallelujah. Let us pray. Gracious Lord, Heavenly Father, God. Hallelujah. Ipasalamatan mo ikaw, ginong Diyos. Hallelujah. Walay sulagma, ginong Diyos. That we are talking, that we are right now in the evening time. Hallelujah. That we are on the harvest time. That we are the feast of the tabernacle, O oh God. That this is the time of the restoration. This is the time of the jubilee year. Lord, all the scripture is pointing us back to this present time oh God ning katapusan katapusan nga pista sa katapusan nga bulan Ginoo hallelujah wala sulagma na hitabo di kinabuhi Ginoo Dios Lord that's why Lord may abot kami sa pagsimba mo, Ginoo Dios puno sa kadagaya hallelujah we have all the message of God the spiritual food in Jesus season. hallelujah Lord hallelujah that we can feast upon the 1200 tapes of God of the Prophet of God. Sam preaching, ginong Dios ngayon kita gana. Hallelujah. With the bread, with the wine and the oil of God. Di magibutang. With the buds of oil full of oil of God. Hallelujah. Ganin mga simba kami ginong Dios nga nag-awas ginong Dios. Ang tanan niya kada ginong Dios kami abut diha kanimo. Hallelujah. Lord, Hallelujah. Bisan to ginong Dios in the time of that widow woman nga ang tibok Israel walay makaon. Ang tibok Israel ilalom sa tunglo ginong Dios ni Ahab ug ni Jezebel. Hallelujah. But there is a widow woman. Oh God. Hallelujah. Hallelujah. That is speak to the speak to the, uh, litok lamang sa ginong Diyos nga to sa sa butanganan ginong Diyos hallelujah sa kananan hallelujah nga usa ka nga dili mahurot ang yang lana ang tibod-tibod ginong tibod Diyos o okay, iyang lana o okay, ang uh, yang oil o oh God hallelujah because the power o oh God of Elijah Hallelujah. The power of Elijah, iyang gihatag ngadto ginong Dios. So kay iglesia nga gidawat ang Elijah sa panahon. O katong iglesia sa Dios usa ka babaye nga wala na maabot na sila sa kamatayon. Apan ginong Dios noon kay ang idawat ang propeta, gidawat yang minsay ni nagpuyo sa ginung Dios nga timog Israel adunay kagutom. Apan siya gi-provide kaniya ginong Dios ang tinapay puno sa timog tibod og sa mga lana. Hallelujah ginong Dios. Lord, we are seeing God the fulfillment of that widow woman that being part to the bride nga naa kagutmanan sa tibuok kalibutan sa tinud tinapay apan ang imong sa Ginoong Dios haleluya nas kadagaya sa minsa'y sa mga pulong nga nagawas-awas ginong Dios sa mga bino ug sa mga lana because we are on the time of the harvest oh God haleluya have thy way father we bless your name Lord haleluya dili ikaw dili kami ang ning kamot Ginoong Dios nga makaabot ning kagayuna sitwasyon na it is only by your grace oh God father Salamat Ginoong Dios sa imong propeta nga ipadala sa imong panahon. Salamat Ginoong Dios sa imong gigamit Ginoong Dios sa matag-usa. Hallelujah ngadiin Lord, nagapadayon ginong Diyos ang revival sa si mga kanakan pinagi sa pagkadungog sa imong mga pulong. Lord, in this great day of restoration, in this great day of jubilee, in this great of feast of God, hallelujah. Lord, salamat ginong Diyos, kikiling tanan. Imong gihatag ka na aron makakita kami o tinuod niya kapahulayan, diha lamang sa si imong mga pulong. We bless your name, Father. Hallelujah. Ang itong ganda ka niyong tanamang pagpasalamat. All the glory and the honor. Sa pangalan sa mga bugtong Kristo Christ Jesus, ngamundusog mong luwas. The church say, Amen. God bless you, saints. Thank you sa mga panalangin.